Hello, kumusta mga ka-listeners? Mayong gabi sa tanan, no? Nagabihan. So karon mga ka-listeners, magbasa ko sa inyong comments dire sa John Ken Anuta, no? Nya ato nang i-upload karon ang part 7 sa Iampo ko ang kalag mo, no? Naghinakpos na ni. So ang una akong basahon mga ka-listeners, sa dili pa dai shout out ni Ma'am Jisuli, no? Salamat Ma'am Jisuli dai sa imong gihatag, Ma'am, no? Thank you so much yun, ma'am. Nya makapalit na ko ni kuan pagkaon at bugas nya ang uban pang palud. Salamat kay Ma'am Disuli, no? Ug God bless nimo, ma'am. Nya akong unang basahon nga comment mga ka-listeners, si Ibilin Bakaltos, no? Idol, ang mihabuhabo na usab ang i-upload please. Ibilin Bakaltos, no? Tagtaon na ni imong request, no, nga may habo-habo na usab. May kong pasensya nga di pa gyud ako ni matrabaho, no, karon kay tungod aning maski ang unahon ning upload yun ni mga drama nga kuan si tawag aning wala kayo copyright ba, kay kini gong drama daghang copyright mga ka-listeners, no, kining may habo-habo na usab muna nga matagad ra siguro na ako ni puhon kung kanang wala ko'y drama kayo nga ma-edit ba, no, pero sa pagkaroon kinapa man, so di sana ko na matagad may upasin sa Ibilin Bakaltos. Di lang ko musaad nimo kung kanus-an ako ni siya ma-upload, no. Ug salamat dai kayo sa imong kanunay pagkuan, pagpaminos mga drama, o punpuhon na yun ako ni malugaran ning may habo-habo na usab, no. Unya si Wing Orasyon, salamat sa pag-upload Lods. Wala naman ko kaapal ani Lods, paspas na kayo ka mag-upload karon Lods. Naminaw siya sa Pobreng Milyonaryo, part 4 na ni siya, no. So okay na basta kay okay ra po na maulahin, no, kay kuan man at least di na kay ka magpaabot og kanus abag sumpay, no, kay kuan matik na, no, kay naman ang sunod, no, ni kumbani mo ng dramahan na po ang sunod, no, munang automatic ayo. So okay rag mawahi basta kay always na minaw, no. Salamat Wing Orasyon. Unya si letter M user ang nakabutang, no, thank you Lodi, love all dramas pero nabitin gyud ko sa Pobreng Milyonaryo. Women ang sumpay kay mag-wait lang gihapon ko. So hapit na, no, ugma pohon kay karon miapo ko nga kalagman nga ang atong gisumpayan, no, kay atong mga puli-pulihon, no. So paabot lang TRM raman yung profile, no, way nga, no. Nya si Danila Gonzaga, hubog jud sani bay imong gitagay tubang kisom-kisom. Itanaw siya sa ko ang namisita nga hubog shorts, no, si Danila Gonzaga, no. Balak nun gaya namisita nga hubog. So mga pagkatok na ako na sa una, no, mga mupay pagsugod na ko ba nya Annalyn Samson, agoy perfect na jud ka idol. Tanaw ko sa balak nga hubog kuno ako, no. So salamat kayo Annalyn Samson, no. Balak na ko ni pagka December 12 2016 ba ni, no. So mao ni hinungdan nga nakahimo kog channel kay wa damha nga kuan ba kanang itawag gani ma-discover kung saan sinungdan nga nahimo kung nanaata karon, no, naka-upload drama kay wa tong drama ma-viral murag dili wala koy alam ano yung YouTube, no. Ni viral man tong akong video sa una, mao na nga daghang ning sugyot nga kuan apply sa YouTube, no, daghang kining sugyot ba pero kabugno nag itoy mo tong hinungdan gyud mga ka-listeners kay daghan ni sugyot mga maghimo kuno kog kanang YouTube channel nya nanam ko YouTube channel ang ilang gitudo, no, nga pag-apply sa YouTube, no? Kay sayang, no, to nga nagtuon na lang jud ko ng YouTube, no. Kung wa damha nga mahuna-una naka-idea ko nga kay hilig man kuminog drama, sukad pa sa una ba, hilig kay kuminog drama sa DWHP, hilig kay record buto na ko nga so yan ka na ko ning drama di kay aron
kay talagsa may ga-upload din drama no. So bayan ako ni ito nga mo damha nga kuan maabot ani karon no. Salamat yun ninyo mga ka-listeners no nga naamo nga naminaw sa mga drama nga gi-upload no. Salamat kayo. So mo ninungdan nga ni ata karon tungod ninyo mga ka-listeners no. Nya Annalyn Samson idol agoy idol pwede na data pwede na ta maningil og renta sa tong yunahuna makapanuhot man ka idol. Balaknon dyan no, balaknon dyan bisita nga hubog pa. Tanawan niyo mga ka-listeners no ako ang video sa namisita nga hubog no? Balaknon kay ba. Unya si Wing Orasyon salamat Lods nauman na jud nako ang part 5 nakapas na jud ko naapsa na gani mo no part 6 na ganina. Nya kuan si Annalyn Samson na daghan drama dire idol aning account isa nimo idol dire na dire ko magalinga o paminaw mintras wala pa kay ma-upload na mga sumpay sa imong mga bag-ong drama. Thanks kayo idol kay naana kay kalingaw gina-upload para namong tigpaminaw nimo makawala sa kakapoy idol maskin og maskin og robo sa work no robo. Grabe no makalingaw gyud samtang gitrabaho. Okay kayo. Di mo bati og kalaay no sa mahuman yung trabaho nga murag walay murag kapoy ba kay enjoy mo ba sa mga drama no. Roger Belgigas salamat boss gahulat jud ko ani salamat kay Roger Belgigas no. So kanunay gyud si Roger Belgigas mag-atang sa mga drama no. User literacy ang profile no salamat sa kanunay na pag-upload way sa paya no. Nya Annalyn Samson ay salamat na ang jud part 6 thanks idol og amping always idol God bless you always salamat Annalyn Samson no? Nya si Animation salamat sa sumpay Lord subay sa paya no. Nya Julito Anor salamat boss pwede sa sunod katong drama nga may buntag pa kang moabot salamat daan bitaw no pa jud ko lugar ani ako lang kung kabalak-an ni kay naan is kang radio drama Bisaya no mo nang murag mabalaka sa kuan sa serious content ba kung mo-upload ko ba kay man ni dilita gud ni radio drama Bisaya no wala niya tiwasan nya po niya dilita no lisod po kaayo no ma-serious content hinuon ko gahon niya upload ba nya basin puhon-puhon na lang yun dila ko mosaad ni mo Julito Anor no nya si Chirpar no admin Jan thanks much for your effort my fave drama no salamat kayo Chirpar no. So kanunay nagid ni si Chirpar nagapaminaw no salamat Chirpar no mura ni siya si Aberlabin mga ka-listeners no. Anya si Charlene Pacana thank you Sir John God bless kaayo amping gyud kanunay salamat Charlene Pacana no. Nya si Batang Rockers Vlog waiting for part 7 idol shout out dahil sa mga Cebuano idol no shout out sa mga Cebuano mga ka-listeners no. Nya letter M ang profile kamot ra man nga sign of prayer no diyan ay nga smile nga emoji no. Nya si Kuyens Dinamita good morning idol karon pa jud ko naka-load dol God bless you dol no salamat Kuyens Dinamita no. So salamat sa imong pagpaminaw no pariha ta usahay di man sa mahotdan man pugog load usahay no. So muna nga kuan nay adlaw usahay nga murag ma-delay atong upload no. Nya Bilmar G Kanyete salamat Lord sa kanunay nga pag-upload way sa payan Bilmar G Kanyete no. Ronalyn Misa wala bag-o bakit pabalik-balik na lang. So wala gitay bag-o na kay ang mga bag-ong uploaders no sila na may nag-upload ron no. So dikay man gud mi serious content no Ronalyn Misa mo na nga diri na lang mis mga daan nga drama kami ni amigo no. Pasensya kay nga wala tay bag-o nga upload diri sa tong channel no puro ni mga throwback mga last year pa no? Last year na si Eden excited sa part 7 salamat no Eden. Wing Orasyon thanks sa sumpay Lods sa amping kanunay salamat kayo Wing Orasyon no o ikaw po amping. Nya si Yanox 21 ha kanindot sa drama makalingaw palipas oras salamat Yanox 21. Estrella Magiling makiling but wala part 7
So na-upload na ganina buntag no gabi wata nakatog ko gabi mga ka-listeners no sa akong pagpaabot pag mix ba nakatog ko pag nakamata ko launas kadlaw na akong gi-upload nakatog ay kung pinaabot no so nabuntaggan hinon sinsya kayo no na napalaw mo paabot gabi no karon gabi na punta nang upload no nya si Danila Gonzaga hahaha mura di ayog nakainom og binigar kun makatama hihihi thank you so much Sir John sa pag-upload ning makalingaw kayo nga drama amping kanunay God bless salamat Danila Gonzaga no ikaw sab amping kanunay God bless po no Tidor Dorty daghang salamat boss God bless kanunay salamat Tidor Dorty no og God bless po nimo Ib Pancho salamat sa imong pag-upload sa part 6 boss Jan padayon uban imong pag-upload gi-arrange pa nimo o gi-arrange pa gyud ang uban no dita ka dali no mag-arrange po daan sa mga drama nga akong iplano nga ipulisad no muna nga usahay murag madili-dili ta nya tag usa ra sa dato makuano kay magana-ana sa kung andam kung say sunod no nya si salamat Ibancho no nya si Jocelyn hurat ko part 7 listening from Europe makamingaw ang times maminaw ani live sa utong dako nya matug ighuman hahaha salamat Jocelyn no? Nya si Chechi part 7 idol no so nang lagi do part 7 no nya si Roldan Cabalis salamat sa makalingaw kay ng drama idol God bless no salamat Roldan Cabalis no kanunay siya ni si Roldan Cabalis no nya si Maristel Humawan thanks na napod sumpay idol ang Crispin ug Basilia idol mura-mura pod ani istorya naminaw ko kang amigo ug amiga katawanan pod gimension niya sa iyang vlog dol nga nihangyo daw siya nimo sa mo-upload maayo kayo nimo maayo kayo na imong pagkamaki-angayon dol daghan ka grasya salamat Maricel Humawa no angay lang gud no para kuan kay parehas may mga nanginahanglan ba mga uploader ba no nya kamera sa amigo may mag kuan na nino magsinabtanay kay ang mga bag-o kay paspas man kaayo sa mga bag-o kong drama no wala may mahimo ba kay naglikay may nga maris content no mo upload mis mga bag-o sa magtabla man tanan so kami na lang ning hatag og kuan kami na lang ning sitawag na ning giveaway sa mga bag-o no nga makapadayon sa sila upload kay mo upload sa misma orang drama matabla man ning tanan way mahimo no so munang kami na lang magsinabtanan ni amigo sa mga karaang drama no salamat Maristel Humawa no so mo gyud ni angay lang gud no Cheryl Linso thanks idol salamat no Cheryl Linso anya si Junil Pagatpat salamat gyud sa drama nagsunod gyud ko dili buo ang day dili na ko mahuman ang episode salamat kay Junil Pagatpat no unya si Bulmar G nice kayo Lodge salamat sa kanunay nga pag-upload idol pa-upload sa Ungong Palpak or Anananggal in the city no pasensya kayo Bulmar G kanyete no kay kining dramaha nga imong gi-request sa una ra gini dugay na kay ba nya wala gyud koy kopya ani no so nagplay ko sa ako ang mga cassette tape sa una no akong giteste og play na ako na-record ani intro ra aning dramaha aning Anananggal aw Ungong Palpak Anananggal do city no so ang bida ani si Sam Abadjano Rumarate no sa una nya kay intro ra may akong na-record may ko pasensya no nga wa jud ko ikahatag ani no di ko upload ang dramaha gid pasensya Bill Margie kanyete nya si Estrella Makiling thank you may part 7 na salamat ugway sa paya no biyahing biyahing G akong vlog thanks sa part 7 way sa paya no nya makalingaw sad da hapit na ko nadato agoy si Estrella Makiling kailangan kailan nagsulat na pud og part 8 ang pohon-pohon ng part 8 no kanikamutan nya si Midali Ortiga hi si Ila na sa paktay tayo dyan attorney mga good no si Rico gani angay may attorney no sa
Sa attorney kay maglihay-lihay man di si balik na siyang ila. Nya si kinabuhing sugod. Kinabuhing sugod no. Thanks idol nindot jud. Salamat kinabuhing sugod no. Nya Ginilyn Braview, salamat kay sa part 7 episode sir. O sa paya no. Nya si Queens Dinamita, salamat dul sa mga drama. God bless you idol. Shout out sa taga Tagdubois, Mambahaw, Camiguin. Shout out mga taga Tagdubois do, des Mambahaw, Camiguin. Shout out mo ni Queens Dinamita. Si Chirpar, thanks for the upload dyan. Always sa payan Chirpar no. Salamat po sa kanunay pag sunod no, paminaw sa mga drama. Nya si Dexter Alisuso, uy nibalik na si Dexter Alisuso no. Goods kaayo nga drama, dili boring boss. Hehehe, humana ko sa part 1 going to in ako. Salamat Dexter Alisuso no. Nya Tidor Turti, thank you so much idol, makalingaw gid kaayo ning drama ha. Way sa payan Tidor Turti no, makalingaw gid. Nya si Josue Joso, salamat kay nagsunod-sunod na jud, dili ra kayo laay. Daghan salamat sa pag-upload per way sa payan Josue no? Nya si Danila Gonzaga, wow so much fun pero naapod part nga masubo ko nakahilak. Thanks a lot Sir John, amping perme og hinaot ang Dios mag-auban kanato og magapanalangin kanunay. Mao gyud no, tinuod gyud na no. Panalanginan kitang tanan sa Ginoo. Salamat Danila Gonzaga no. Nya tabok o diri sa kuan sa diri na gyud sa Jan Radio no nga mga komento no. Pasensya mga ka-listeners no nga mukutlo gyud ko dito sa mga comment sa Jan Kent Anota kay wa man tay basa-basa comment dito no. Diri na lang to i-insert ba no. Nya pasensya kayo sa mga di ganahan sa vlog dito na lang mo forward most drama no. Kaya ato magyud ning tagdo na tong mga suking tipaminaw no, mga listeners diri sa ato ang channel no. Nya si Roxanne Cruz, thank you kaayo Lods, God bless og amping sa kanunay no. Salamat po nimo Roxanne Cruz ug ikaw po no. God bless og amping sa kanunay. Roger Balligas, salamat boss, gaatang ko sa imong mga uploads. Way sa payan Roger Balligas og salamat po nimo no sa kanunay pagpaminaw. Si Rejan Sinadjan, thank you dol sa part 3 walay upload nimo, nawala na ko paminaw sa part 3. Thank you dol sa part 3 walay upload nimo, nawala na ko paminawa. Pa shout out po dol. Shout out Rejan Sinadjan no. Salamat sa pagpaminaw no. Nya si Annalyn Samson, oh wow, salamat kay perfect ayo ang time idol. Salamat kay sa pag-upload idol. Thanks ayo, shout out nimo idol. Ay! Sintas motor ba? Annalyn Samson, oh wow, salamat kay perfect kaayo ang time idol. Salamat kay sa pag-upload idol. Thanks kaayo sa shout out nimo idol. Amping always idol. Pasagdain ang gisamukan nimo idol. Basta ako imong nawong permi akong ginaabangan og salamat sa tanan idol bago ra ko human paminaw sa pobreng milyonaryo. Thanks jud kaayo idol ha, maka wala jud og kakapoy idol. Thanks jud kayo amping always idol. Salamat Annalyn Samson no. Sa imong kanunay pagpaminaw no, sa pagtan-aw sa akong mga vlog no. Sa paabot sa mga upload no. Murag hanap ang pananaw da. Murag hanap ang pananaw mga kalusinan no kay landag kay suga ba akong giatbang ba. Ngit-ngit naman gud gapaatbang kog suga. Itong ako ang solar ba samaw-samaw sa mata no. Unya si Animation, thanks sa pag-upload sir way sa paya no. Unya si user literal si ang profile niya kay Dear man no usa no. Salamat sa magandang drama loads, nakaka-enjoy habang naglilinis. Salamat user man nakabutang no. Pasensya kay wa tay mabasangan ano no. Basta kay usa ang iyahang profile no? Anya si Ma'am Bill Ansky no. Wow, okay kaayo sir sunod-sunod hehe. Thanks kaayo sir way sa payan Ma'am Bill no. Basta kuan di kay ko busy maka-upload ko sunod-sunod no. Pero og mabisi ko usahay kanang labad akong obito kanang makadlownan ko mo nang usahay usar gyud akong makayag upload kay labad bitog atubag cellphone. Salamat Ma'am Bell no sa imong pag-atang paminaw sa mga drama no.
Sean Miles, aburido ko perdition sa ML sa man kini drama ako, stress reliever. Salamat Sean Miles, no. Sige di kag ML, no. Makaaburido na, no. Ayaw sige palabig ML kay kuan kasagaran ang maadik og games, mamalikas na, no. So delikado makasala katungod ng games, no, kay may sige na magpamalikas, no. Sa puto na ka ba, may stress ka, no. Ayaw palabi ang games, dapat nasa kay time sa pag-ampo, no. Di ka madaan ng kuan, mahog mo gunag ka ng focus na ka sa games, no. Matawag na siya og mura sa nagbisyo, no. Sige na ka games ba, maudaan ka gana sa pagsimba, sa pag-ampo, no. Puro na lang games, maabtan na kagkadlawon, maka samot nag-stress, no. Ma-stress kino kung mag-edit ra ko, no. Di ko ti games, mag-edit ra ko labad gyud sa ulo. Unsa na kanang games, no, sa puto na kana madugay na delikado. So maaburido na jud ka, no. Sean Miles, control lang ng games, no. Salamat sa imong pagpaminos drama. Unya si Ansky, kaswerte na lang jud sa imong maasawa sir kay maayo kayo kag batasan. Wa man po koy swerte ani uyab-uyab, ma'am. Lami unta ma'am, makitag asawa nga sa man nga naaram ko dire po pundo sa akong payag, so why gyud makitaan. Kay why laag-laag ba, siguro puyo rin payag, no. So salamat mo, no, sa imong komento, no. So salamat nga nakita nimo nga kuan nga akong pagkatao ba. Salamat sa imong mayong komento, minaot unta, no, na maka maminyo butan, no. Salamat Ma'am Bill, no. Ay salan ba ay sir, haha, na wow mali ko di ay ko, sorry naman abi kog mautong hangtod asa na drama. Mamao mo pug title sa sinugdanan, no, hangtod asa, no, pero katong drama ang gi-request ni Agi kay hangtod asa hangtod kanos araw, duhay title, hangtod asa hangtod kanos ano. Katong bag-ong drama karon hangtod asa ra, no. Way problema na Ma'am Bill, no, masipyat man gyud ta sa atuang kay usahay malipat man sad ta kay mamao ra mo pug title, no. Salamat Ma'am Bill, no. Nya si Annalyn Samson, agoy salamat kay sa part 4 idol, big things kayo idol, amping always idol, oh God bless you always nimo idol. Salamat kay sa pag-upload sa akong kalingawan, salamat kay idol. Way sa payan Annalyn Samson, no. Nya basta katapos ang comment kang reject read, no, or kinabuhing sugod nun. Thanks idol og sa pagbasa sa mga comments, gihuwat jud ni nako isang account lang sa kinabuhing sugod nun. Mo gyud. Salamat sa pagpaminaw, reject read or kinabuhing sugod nun, no. Ug diri sa tama na ko pagbasa mga ka-listener sa inyong komento kay gabi na, no, diya mo simba pa ko ron kay last misa akong simbahan man kay ganahan ko aning last misa kay Bisaya ba. Hatag panahon sa Ginoo, no, kay Domingo man, no. Nya katong mga dili makasimba kay naa sa mga labi na sa mga OFW, no, aga trabaho, no. Lisod kayo na, no. Anala mo sa online, no, na mas online, no, kanang na si Padre Sano, no? Napod si Padre Darwin, no, ning YouTube, no. So mo to mga ka-listeners, maminawan ninyo ang kuan part 7 sa Iampo Ko Ang Kalag Mo. Niya ang sumpay sa atong sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalag mo. Nagsugod na ang panudya sa binuhatan sa imong ginikanan. Padayon gusto pagkasa. Ang inyong masinsyap ug ang bikire pantalya lamang. Tungod kay mao kini ang gibutangan sa daghang mga sakyanan nga motorsiklo nga gikarnap. Ilisdan ang pintal ug gipamaligya. Doon na pa'y daghang illegal nga binuhatan si Don Mateo ug Doña Maura. Ang ilang pag-ilog aning maong kayutaan nga inyong gipanag-iya karon. Unsa kini ka tinuod? Hipos ko kini mo suwat. Kisa pa kinabutang ini. Ang among masinsyam ug bikire pantalya lamang.
ug mao ni butanganan sa mga motorsiklo nga gikarnap. Ilisdan og pintal ug ipamaligya. Tinuod ba kini? O iho, ang ambungan kong guwapong anak. Ang sabay mo pagkasintihan ka na ko, ha? Philip? Muraglaw man to. Ngano ka ba? O, gikumuti mong imong buhok. Taas ang panghupaw. May problema. Unsa ba ka na? O ngano man ka na? Dad. Daddy. Unsa kini ka tinuod nga? Padayon. Sa tinuod nga unsa? Dad, unsa ka tinuod? Nga katong atong masinsiyap nga nasunog. Mao kadto ang butanganan sa mga motorsiklo nga gikarnap. Unsa? Ilisdan ang mga pintal ug ipamaligya. Oh, Tinuod ba, Daddy? yamat ragod. Kinsa ba ang balhib og dila nga mihimog intriga kanimo ni Ana, Philip? Way taong nagsulti na ako niya na, Daddy. O pues nga nung nakapangutan na kamanugsama ni Ana, ha? O saman? Giakusahan ba ko nimo? Wa ko mag-akusar ni mo, Dad. Gusto lang ko mahibaw sa tinuod. O nga nung laging naabot man ka na si Munahura. Nga nung si Bagtuo mo na ko, ha? My God! Natuo ka nga ako sa kakarnabir! Dad, tanaw. Tungod din ng maong suwat. Suot. Unsa ka na suot? Kining maong suwat. Maong nagpahibaw na ako. Nga atong masinsiyap o atong bikire, usa lang kapantalya. Pero ang tinuod, butanganan kini sa mga motorsiklo nga gikarnap. Unya ilisdan ang mga pintal ug ibaligya. Arriesgado ko rin nagsuot yan, Ambe. Ambe ka na mausot, Ambe. Ya, Dad. Basta ha. Nagsugod na ang panudya sa binuhatan sa imong ginikanan. Ang inyong masinsya po bakery, pantalya lamang tungod kay mao kini ang gibutangan sa dagang sakinan nga mga motorsiklo nga gikarnap. Ilista ng pintal o gipamaliki. Usay kasultin mo, Dad. Usa kada kong pagbutang-butang kining maong suwat, Philip. Unya, parayon ta. Doon na pa'y daghang illegal na binuhatan si Don Mateo ug Doña Maura pag-ilog ning maong kayutaan. Pagkada kong bakak. Gisi-gision. Unya. Daddy. Daddy? Nisig ka mang imo mga mata. Dad. Ibo gipasok siya o baba ang mga papel. Giusap ni mo, Daddy. Dad, kung pasangil, kinsang naghatag ni Negremo, kinsa. Dad, igo lang kang dibutang sa kong motorsiklo samtang nagpalit kong tambal sa butika. Gikan ko nagpalit kong tambal. Oo niya. O sa pagbalik ko pa. Mao na ka na nga ako nakita. Usa ka papel nga. Mituo ka ba? Wa ko nito, Daddy. Praise the Lord. Praise the Lord. Labing maayo nga wa ka mo to, iho. Kay usa ka na kong bakak! Ha? Usa ka ba? Daot ka na sa akong pagkatao. Kining maong suwat. Kinsa ba? Kinsa nagkimo nila? Kinsa? Wa lang ko mahibaw, Daddy. Wa. Busa ayaw pa to. Ayaw gayod, Fit. Unsa? Mao ka na, Maura. Hug si kinsa ang naghimo sa maong suwat nga gihatag dito kang Phil. Wa may bawo si Philip kung kinsa kay ego lang kining gibutang sa iyang motorsiklo. Oh, Mateo. Kinahanglan nga, dili ka magkiugpos lamang ni ini. Kinahanglan mo liho ka na. Oo, Maura. Huwag giputya pa kayo dito nga miilog kita ni maong yota. Unsa? Kinsa, Mateo? Kinsa ang nakaako sa pagsuwat ni Ana? Kinsa, Mateo? Wa ko mahibaw. Wa!
Tingalig mo tuo si Philip. Wa siya mo to. Wa. Nagkasiguro ka ba? Ako sing gipangutana. Kung mitubag siya kanako, nga dili siya mo to o dili. Dili maura. Kabutihan niyo rito. Ang gani pag inom tagay. Ay, labi niyo rito eh. Grabe ka, mahubog niya ka. Giyamaaman ko lang kung kagulingon. Hindi ko mo to. Niyo rito, Philip. O man, may kasayuran ka ba ni, bros? Na sila si Daddy. May mga illegal nga kalihukan? Sama sa karnaping? Butak ko niyo rito. Bungol. Yan ang tanan. O, Sorry. Kayo niyo rito. sabton ko ba? Kabasig doon na kinakita pero magpakabuta ka. Sabton ko ba nga bisag nakadungog ka? Nagpakabungol ka? Huwag yung pailaing itubag ni mo niyo rito. Butak ko. Bungol anang tanan. Naibaw ka ba, bros? Tungod siya magitubag na ako. Ang ako pag-amam sa kong kagalingon nga, dili tinuod ang maong pasangil. Doon na nunoy man sa pagduda na may katinuuran ang maong pasangil. Niyo rito. Sagli lang, bros. Basig nagbaton kalkadlok sa pagsultin ako sa matuod. Niyo rito. Dili ko ikaw pugson, pero magampok ko. Nga mabuta higayon nga, ikaw musulti na sa tinuod rin ako. Nga ikaw, dili buta ug dili bungol sa mga panghitabo. Ug mga kalihukan nilang Daddy Mateo ug Mami Maura. Uy, may motor nga. Si Miss Indira. Niatod siya. Dahil ko na ikaw, bros. Niyo rito. Sige lang. Dali na si Senyorito Philip. Iniabot si Miss Indira. Oh, yes. At last, namahawa na gid si Princess. Tinuod gud nga nilayas na. Ug natuman ang akong pangandoy ug ako ang nidaog iha. Ikaw na gid, Madam Maura. Ikaw na yun. Mao na akong gisaad kanimo, Miss Indira. Nga dili na ko lungan hangtod nga mahanaw katong princess. Kasi mo'y nagdag di malas karon sa among kinabuhi. Yes, Madam. Mo to'y nagtag di malas, Madam Maura. Og maning kamot usab ako nga mabali diha kanimo ang pagbati ni Philip, Miss Indira. Madam, bisan doon, nakita na ako nga murag hopeless ko ni Philip, pero nalipay na lang ko nga nahanaw na gid si Princess. Yes, Miss Indira. Bros, Nyor. mangutan ako. Kung sabay imong gipanulti, ngadto kang Philip. Ha? Oo, wag yun, Roy. Wag yun. Panumpa ko na nimo. Panumpa gina ko. Wag yun, wag. Bruce, naibaw ka na. Nasayod ka na o sa isang putan. Kung musulti ka man. Kariador gyud kang naibaw. Puno sa isang putan sa mga taong magbudhi kanako. Adto ka mapunta. Ilawom sa yuta. Naway kinabuhi. Nagbawa ko, Nyor. Salamat, Bruce. Salamat. Dali-dali bahag ka gustong galing may ato ni. Gilok, Nyor. Gilok, Nyor. Tuho ni ay, Bruce, pangutan ako. Asa na pa yung katong gingalaro, Princess? Princess? Reyna, gilok di pun kondom dan. Asa? Nilayas na, Nyor. Wa ka ba mahibaw o asang dapita sila milayas o asa na nagpuyo karon? Ha? Wa ka ba mahibaw o asa sila paingon? Wa, Nyor. Wa. Oh, Bruce. Nyor. Pasig nagbaka ka lang. Wa, Nyor. Nagsulti ko sa tinuod, Nyor. Kana, mauli gusto na ko sa tao nga matinudanon ka na ako. Salamat, Bruce. Distansya ko gamay kay masang ko ng kondom ka na. Pero naibaw ka, Bruce. Sayod ka. Nga dili ko gusto sa taong bakakon. Ay, oras nga may bawaan ako, Bruce, nga ikaw mismo nasayod ug asa sila. Bantay ka lang na ako, Bruce. Kasabot ka. ha? Ay, kiyak na lang. Ako rin napahimutang nilang princess. Stilan, uy. Saan ni?
May nayak naman ko pamakak. Aw, mamakak na lang ko. Princess, unsay sunod ni bubuhaton? Bungkagon ako ang laing iligal nga kalihokan ni Don Mateo, nana. Ang kunsa. Ang iyang mga dagkong panagatan. Ang duha ka dagko niyang mga lansa. Oh, ngano? Nga gikargahan sa mga dagkong isda, nana. Diin ang sud sa mga dagkong tiya ni ini. Mao ang iligal nga droga. Princess, Sunog kun ko gihapon ang maong mga lansa ni Don Mateo. Kinahanglan nga mulampos ko ani akong buhaton. Aron sa ingon, sugtan mo na ang imong mga kalbaryo, Don Mateo og Doña Maura. Sorry, Philip. Pero kinahanglan matuman ko ang gisaad ko sa akong mga ginikanan. Nakahatagan og gustisya ang ilang gidangatan. hinaot nga mulampos ka, Princess. Mulampos ka sa imong katuyuan. Hinaot pa kong ta. Nyor, yan namin. Gikan karon, Kokok. Hindi na ko gusto nga magpalayo pag kamo kanako. Kamo upat, ikaw, upan sa imong mga diehard na tulo ka buok kinahanglan nga naa permis sa akong likod. Ha? Kinahanglan na kamo mag-ubay kanako sa akong mga lakaw. Kanar day, Nyor. Way problema, Nyor. Arreglado. Butangan pa na itong mga bantay ang palibot sa kumbay. Nagkinahanglan ko nga bisag mga napu nga 15 ka mga tao na magbantay sa palibot sa bay. Way problema, Nyor. Karon na yun ang gusto ko. Tungod kay ingon og sa milihok na ang mga kagaw sa palibot na Kokok. Nyor. Kagaw. Kagaw nga gusto mo hunlak sa kong pagkatao. O kinahanglan nga bantayan ko kining mao mga kagaw. Virus, Nyor? Dili kini virus Kokok kung dili tao nga gustong marimaus kanako. Nyor. Klaro na kayong motibo nga gusto kining marimaus kanako. Ang pagsuno lang daan sa kong bakery ug machine shop din mao kini nga tong gipagsakan sa mga kinawat nga motorsiklo gisunod. Nan kinsa man kini? Ha? Kinsa man sila? Nyor. Imposible nga uniformado ang maghimo. Tungod kay sakto sila sa akong pahalipay kanila. Di mangod ka, Nyor. So doon ay hilom nga miripilti ka na. Huwag mo'y naghimo nili. Pwes putlon ko. Butlon ko ang iyang pagkaripilti. Labing maayo, Mateo. Nga, gipabutangan nimo og mga tao ang palibot sa tumbay. Aron nga magkabantay ka nato. Dili kita mo kumpiyansa, Maura. Oh, good. Daddy, Mami, doon ay mga na nagbantay sa palibot sa tumbay. Gibutang lang ako sa siguro, Philip, nga dili kita mahimong alaot. Daddy, Sa mga pagitabu karon kinahanglan nga kita mangadam, magbantay. Kay basin og kita ang isunod. di ko makatugot ng mahitabo ka na, Daddy. Makatabang kakakanako, Philip. Buhaton ko kutob ko mahimo. Nga kapanalipdan ko kamo, Daddy, Mami. Oh, salamat, Philip. Og labaw sa tanan. Hinaot ka dili ka mutuo sa intriga nga imo madawat, Philip. Mami, Usa ka dakong pagdaot sa among dungog ni Mateo ang suhat nga imong nadawat. Ay, imagine, karnaper, ug unya mangingilog kaming yuta. huwag ko mutuon ni Mami. Pero parayon ko ni Susi, kinsa ang naghimo aning maong intriga. Pasagdi ka na, iho. It's nonsense. Way hinungdan. Di lang ko gustong daoton kamo, Daddy, Mami. Philip.
Asa ka, Mateo? Pahagkaw na ako. May kay nakahuna-huna, hagbay ka nang nalimot ni Ana. Muna nga, banhaw ang kainit sa itong pagminalay. Um, Muadto ko sa layan na itong negosyo. Ay nga itong butika sa itong panagatan. doon na ba'y bagong tumod sa isda? Daw na, Maura. Oh, labing maayo. Aron makabawi kita. Dako-dako kining maong delivery. Mo kantidad kining 10 milyones. Ug hinaot nga mulampos ka na, Mateo. Yes, of course, Maura. Mulampos kini. Mulampos kini. May nanawag. Si Tio Moises kini. Hello? Tio Moises? Di ako karon. Lapit sa baybayon. Habit na mo tungko ang usakalan sa ni Don Mateo. Mao ba, Tio? Paabot ako. Nagpadung na ko diha, Tio. Oh, si Philip. Siya kining nanawag. Hello, Philip? Princess, Oh, nanawag ka. share ko lang may mga akong problema. Problema? Unsa nga problema? Doon ako pagdaot sa kong ginikanan. Gidaot ang imong ginikanan? Unsa nga klase sa pagdaot, Philip? Na sila ko si Daddy, may illegal nga talihukan. Mao ba? Butang na, di ko makatuo. Unsa pananglit nga illegal nga kalihukan? Katong masinsya pong bikiri, pantalyanan ko no. Pero mao kato'y bagsakanan sa mga motorsiklo nga gikarnap. Pintalan pag-usap og ibaligya. Nitoo ka? Dili ko to. Basin og wa kalay kasayuran, Philip. No. Dili daw taga akong mga parents, Princess. Dili. Maura ba ka na pagdaot sa imong ginikanan? Nga may illegal silang kalihukan? Ano na ba? Unsa pa? Nga sila, nangilog ko kayo taan. Laom ka na, Philip. Og sutaa ang matuod. Kay basin og, mauna ka na ang akong giingon nimo. Nga ang maitom nga kagahapon, maoy magdaog di malas sa umaabot nga mga adlaw. Princess. Og basin pag, doon na pailaing kalihukan nga illegal ang imong ginikanan. Oh, no, wa na, Princess. Basin og mahibaw-ani mo sa pila ka adlaw, Philip. Basig doon na pa kay dugang kasayuran nga madawat, Philip. Oh, Princess. Wa ba gid kay kasayuran kung unsay binuhatan sa imong mga ginikanan, Philip? Princess. Bye, Philip. Inusinti siya sa mga binuhatan sa iyang ginikanan. Hinahinayon akong tukas ang salimbong sa ilang pagkatao, Philip. Hapit na kinababot sa kong budiga, Coco. Yes, senyor. Kinanglan nga madispatch sa dayon ang mga produkto. Likrado na. Dali na na. Dali na pagagmong nga na. Doon lang kita. Businahan ko ang karda, senyor. Anong paabli sa gate para sa imong budigan, senyor. Oo na. Nabli na, Coco. Okay, senyor. Mudiritso na kita. Niya na, gipasok na nako ang motorsiklo sa kakahuyan. Oh, si Tio Moises. Tio, Magbantay ka. Kay bago lang ni abot si Don Mateo. Huyog sa iyang mga alipuris. mao ba, Tio? Magbantay o magamping ka. May kasayuran na si Philip. Sa daotang binuhatan sa iyang ginikanan. Ha? Nganong nahibaw ka? Ako ang nagsuwat kaniya ug nagpaibaw sa daotang binuhatan sa iyang ginikanan. Tio Moises, Nasuta na ko. Ngayon, ug sa lahi ang batasan ni Philip. Ug nalambigit siya kanimo.
kinahanglan na masayod siya unsa ang matuod nga bulok sa iyang ginikanan. Og tingali tiyo, usa ni sa labing mahinungdanon nga higayon aron masuta ni Philip unsa iyang ginikanan. Pagamit ako sa imong cellphone tiyo, og textan ko siya kalabot aning maong kalihukan. Nga doon na hapit nga mudunggo nga lansa sa iyang panagatan, og doon na illegal nga sod sa mga ista. Labing maayo. Oh, may nag-text sa sel. Ari karon dayon sa baybayon. Diin naa ang dako ninyong budigas pangistaan ninyo. Tunay mudunggo nga lansa. Inyong panagatan ug magdala kinig mga dagkong isda ug tunay sulod nga illegal ang tinais sa mong mga isda. Ug di nagkaroon ang imong amahan nga si Don Mateo nagsugat. Sakit ka tinuod. Tinuod di. Muli ko karon dayon. Magdali ko. Di ko nalang dadun si Bros. Philip! Oh, asa ka? Maya doon ko, mami. Oh, hoy! Hoy, asa ka, oy, Philip! Oh, pastilan. Wala naman lang ko paminawa. Asa man ka dito siya paingon? Bros! Bros! Oh, madam. Oh, asa ka to si Philip? Wala ba kumibaw, madam? Sulti na ko asa siya paingon. Ah, bullshit. Oh, wa man magklarog asa paingon. Makalagot. Still no? Asa ka siya? Dili ka katumuad to ni Princess? Muna iwan ako mahibaw madam. Tingaligiling lalang ko ni ining Philip. Paingon-ingon ba kanilayas sa Princess pero mag-adto ang tingali siya. May ginaingon nga kapugngan pa ang baha. Nung ka ang gugma. Kinay panultihon nga nagkanayon. Love can move mountain. Karaan. Karaan na, bros, ha? Dili na kada mahitabo karon, ha? Di na mahitabo gyud kay wa pay bukid nga nalumpag tungod sa gugma. Askang buang nga karaan di ay. Sabag ka ni wa ba di ay, ma'am? Uy, ikaw ba? Kamo, di ba? Ako. Kamo may perming magkuyog ni Philip. Oh, o sabay imong ipanulti sa akong anak, ha? Ha? Kalabot sa mong kinabuhi ni Mateo. O sa imong ipanulti. Oy. Stilan. Pulos mga pagdayag akong gisulti nga to niya, madam. Oy, kalabot sa inyo binuhatan. Basin og nakalito kag dili maayo. Ngadto kaniya. Ha? Akong litok ni Mayo? Wag yun taon, madam. Wag yun taon. Buta ko og bungol sa inyong mga binuhatan. Good. Labing maayo, bros. Kinalam kaabutayin ko sa mong dapit. Usa ni sa baybayon nga gidevelop ni Daddy. Exclusive ba man kini namong pamilya o sa iya mga VIP nga mga guest. Ug matod pa na ay illegal nga kalihukan. Dinhi makita na to ang pagdunggo na sa lansa, Princess. Hapit na gyud modunggo sa pantalan tiyo ang maong lansa. Oo. O naa si Don Mateo sa dakong payong-payong kauban sa iyang mga alipures nagpaabot. Kinural ang ilang beach, lakip ang dagat, og naay paril nga mga dagkong bato, silbing dike. Oh,
Princess. Nakadunggo na yung lang, senyor. Good. Og ipagawas nila mga kahon nga gisudlan sa dagkong mga isda. Ang tanang bang kahon sa isda nyo na may palaman? Dili ko usa lamang kakahon adunay palaman. Ug gitabunan sa daghan nga mga kahon nga way palaman. Utok, brainyor. Mao ka na, kukuk. Utok brain. Gamito ng utok aron ka mo lampos sa imo mga plano. Kadiyat nyo, may nanawag. Uy, nag-guard jam din sa gate nyo. Hello, guard. Kukuk, niyabot si Yorito Philip. Sudlon ba ni? Sa? Nyo, na si Nyorito Philip. Pasudlon ba ko no? Unsa? Bisan ako. Nagkinahanglan pagpagtugot gikan sa kong amahan kung pasudlon ba o dili. Sorry, Yorito. Stila na iigo rin kung nagtuman ani sa ilang mandugod. Doon na may gitaguan. Trabaho rin nga ako, Yorito. Pero, okay naman. Okay na, pasudlon ka na, Yorito. Pasudlon ka. Kung saan ko pagsud, ngawa man ni maabliha ang gate. Kailan may. Sorry, Yorito. Ablihan sa ako. Kasod na. Stilan ay di ba ito maghatag ang problema? Nidunggo na rin pang lansa. Yes, Nana. Di na kami sa dapit nga akong giingon nimo. Unsay nahitabo? Among gipasaksi si Philip sa binuhatan sa iyang amahan. Ha? Usibot mo ipasabot? Amo sing gipaybaw nga dunay lansa ning ilang panagatan nga nidunggo og may sud nga illegal. Princess. Ug kun siya makasaksi na gyud sa dautan nga binuhatan sa iyang amahan. Basin na. Basin og tinud-anay nga lahi ang iyang batasan kumpara sa iyang mga ginikanan. Princess. Bye, Nana. Nagkasuon na si Philip, Princess. Daddy? Iho, Philip. Oh, good. Mayo kayo na kaunanay sa pag-apas, tere. Mau pagipagtunggo sa atong lunch, ha? Ang dagdag kini mga first class nga mga isda nga mao nag-supply sa dagang merkado. Labing mayo, Daddy. Nga do pag nakaunanay ka man sa pag-apas, tere. Kung napaibaw pa lang ka gusto ka musuroy, tere kipaibaw talaga ka. Huwag niya dadon ka maguyog na lang unta. Di ba? Huwag ka magpaibaw nga bari ka. Dalag ning isuri ako, Daddy. Oh, good. O gusto ko mo tanaw sa mga dagkong isda nga maabot. Magsutukil kita karon iho. Sugbatuag kilaw. Labing mayo, Daddy. Ako, madue nga itong mga tao nga magsutukil kita. Reglado nyo. Okay? Oh, very good. Pwede bang musakag ko sa atong lansya, Dad? Oh, why problema, iho. Sige. Makatanaw ka. Salamat, Daddy. Okay, padayon, iho. Nya. Naibaw na ba si Philip na dunay palaman ang... Shut up, kukuk. Ang baba mo. Takuma. Wa siya may baw. O, liho ka na nga kung isugo. Sotokil. Iho? Gamay naman ang imong gikaon, Lami kayo ang atong niluto labas nga isda tamis sa baw gisugba labas kayo init pa unya gikilaw. Daddy, di na lang ko magpaligoy-ligoy pa. Tugan nila gusto noon. May tungod sa unsa? Adunay palaman nga illegal ang mga isda. Philip, iho. Tugan nila gusto noon, Daddy. Sa tinuod yun. Ako na magkaang inyong gitugyanan ni Mami sa itong mga negosyo. Pues, kinahanglan ko masayod. Please lang. Philip. Tugan nila giguhotan.
Nganong mao kunay imong ipangutana ka nako. Ano na nagpahibaw na ako? Si Kinsa ang nagpaibaw kanimo. Di na kinahanglan kung skinsa na rin. Ang importante, nga matubag ko ni mo sa husto. Ano sa ingon, magkapangandam kita. Philip, Kaya nagtuo ko, nang tigpahibaw na ko, nangita nagpaagi, unsaon nga manakop ka. Busa minta sa iyo pa. Gusto ko masayod. Aron makalikay kita sa dakong kauawan, tadi. Philip, okay. Kung parang liting nun ko ikaw, nga tinuod ang imong mahibawan. My God. Ganun ani ang imong gibuhat, tadi. Ayaw question na. Ang akong kalihukan. Diin mao kiniya nagapahimo kanimong professional. Pero dili singon ani nga paagi, tadi. Bisan usang paagi, Philip. Ipaningkamutan ako. Nga modilan to ang atong kinabuhi. E dili ko gusto. Nga mag-antos sa tumang kalisod hangtod sa hangtod. Nakasabot ka. Di ano sa kadakong sayop ang imong gibuhat, tadi. Mag-ergo ba kita din? Unsa man? Dako kang supak. Dako supak sa imong kabubuton ang akong gibuhat. Dati hipaw ka ba? Nahilabihan ka daghan karon ang nayabag ang ilang kinabuhi tungod ni anak. Akiver! Wa ko'y labot silang kinabuhi, Philip. Ang importante nga kita ang mabulahan. Kita nga bulahan. Suway paguna-una, unsay isang putan sa atong katiliman. Sakton ko ba nga sa imong pagsupag o sa imong gipapati karon kanako, mahimo ka na akong kaaway? Mao ba? Dali, usaot ka pasabot. Nga unta ang akong tumong para sa itong kaayuhan. Kinahanglan ba? Philip, gikahanglan gitingali nga ikaw mo ko magpa-out. Ug usa ka sa maningkamot nga ang amo na sugdan ni mami ni mo mulambo pa, dili ay magsupak-supaka. Ug usa paglambo dali kung kini bukdunon sa mga balaod. Depende ka na sa pagduwa, Philip. Utok brain ang gamiton. Nakasabot ka ba? Utok brain. Bisa na, Daddy. Muabot yun ang adlaw nga mapakgang kining tanan. Ug ikaw ang mupaggang? Ikaw ang musanta, mao ba? Daddy, muhangyo ko. Hununga kini. Hununga ninyo. Philip. Ipahunong kini, Daddy. Ug biya karon dayon din eh. No. Dili, Philip. Daddy. Unsa man? Dakpon ko nimo? Dili ka kahimo, anak. Yes, kung dili ka makahimo, may ibutang sa imong kaisipan kung kinsa ang nagpadako o nagpalamboy nimo. Kinsa ang naghatag kanimo sa kaharuhay, Philip. Basula na to kinitanan, Daddy. No. Dili, Philip. Basula na to. Tuod kay dili lamang ako karon ang nasayod. Kundi na ay mga tao nga nahibaw sa iyong mga kalihukan. Pues, pamatundi nila. Daddy, di ko gusto nga magkasukwahi ang atong mga prinsipyo. Kung di ko gusto magkasiluay kita, Daddy. Philip, hangyo na ko do. Hangyo ko lang. Ayaw, suway ang akong pagkatao. Dad, ayaw. Please lang. Dudong, Philip, ayaw kong hagita. Ayaw do, ayaw. Ngilan ko dong. Ngilan ko kung ako'y masukon. Bangis pa ko sa liyon, Philip. O please, ikaw ba? Mahimo upang kilahon. Daddy. Ang labing maayo ni mong buhaton, mao nga ikaw mo ko operar kanako. Ug katong masinsiyam. Nga akusar nga bagsakan sa mga motorsiklo nga ikarnapa. May katinuran ba ka to?
Gusto ka nga akong angkunon? Daddy, Gusto ka ba nga akong angkunon? Daddy, Kuyog sa akong paglupad, Philip. Himo ang buta ang imong mga mata. Bungol ang imong mga daungan. Nakasabot ka ba? Kana kung ugaling gusto ka pa man nga magpabilin ang maayo natong relasyon isip daddy ug ikaw akong iho. O kung gusto kang maguba kini, buhata ang gusto mo, andam ko sa tanang higayon. Daddy, Ayaw ko pakita ang kamutuan ng imong mga luha. Lalaki ka, Philip. Lalaki ka. Gusto ko nga imong ipakita dire ka nako ang imong pagkalalaki. Ang imong kapahis. Ligon ug dili matalog. nibisan sa nam ko. Wa ko magtuo nga. Nga ingon ba ni ini ang tagan sa inyo kinabuhi, Daddy? Kung karon nga naibaw ka na. Mansaman, pusasan ko nimo. Ipabalhog ko nimo sa bilangguan. Daddy, Buhat akong makahimo ka. Dad ako. Ha? Gusto kang idunol ko nimo ang duha na ko ka mga bukton o pusasan ko nimo. Kapuson ko nimo, ipabilanggo ko nimo. dili ko ka na mahimo, Daddy. Salamat, iyo. Pues, uban ka na ako. Duyog ka na ako. Mag-uban ka sa dugang pangkalambuan o maginaot ko. Nga karon sa imong nahibawan, dili ka magduib ka na ako. Kaysa'y gayon na imo ka ng buhaton. Mag-uban kita sa impyerno. Unya, unsay plano mo? Paabuton ko ang resulta sa pagpakitagbo ni Philip sa iyang amahan. Ano? Ikaw ba ang mangunay sa bubunutan niya? Kung di mo na buhaton, mahibawaan na ikaw may naghimo og mga lakang sa kaalautan sa iyang ginikanan. Obserbahan ko lang, Tiyo. O kung wa siya mahimo, pwes, ako ang mulihok. Gibati ko lang kong kabalaka, Daddy. Nga tigalig ni Higayon na. Ado na mga tinugdanan sa balaod arong pagronda din eh. Philip, don't you worry. Pero galing may tabuman ka na, mahibaw yun ako, Philip. Daddy, Yes. Idiskarga ng kinawang isda, Don Mateo. Labing mayo, kukok. Daddy, Tanaw lang, Philip. Kung kunahadlo ka, mahimo kang makabiya. Pero utang buot lang, please, please, please. Ayaw yun paghimog mga lakang nga sarang makapapas sa maayo na tong relasyon. Nakasabot ka ba? Gidiskarga na ang mga kahon. Nga sa ato pa, wa makapugong si Philip. Nagpasabot nga may uyon siya sa kalihukan sa iyang ginikanan. Oh, Princess. Pwes, ako na ang mulihok, Tiyo. O paabuton na ako ang pagtikyop sa kagabion. Hello, Nana, gibati ko kabalaka nga nung hangtod karon wa ka pa nabalik. gipaabot ko ang gustong oras nga ako makalihok, Nana. Way nahimo si Philip sa binuhatan sa iyang amahan. Mag-amping ka ha. Gamay mong likas, gamay mong sayo. Nagkahulugan sa imong ginabuhi. Nasayod ko, Nana. Kinsay kauban ni mo diha. Auban ako karon si Tiyo Moises. Nagkinahanglan ka sa akong pagtabang. Manawag na ko ni mo, Nana, kung dili na ako kaya. Nihugba na ang kagabion, Princess. Panahon na sa akong paglihok, Tiyo. Makaya mo ba? Kutob sa mahimo, Tiyo. Gisugdan ko kini. Pwes, tapuson ko. Si Philip, may biya na sa maong dapit. Labing maayo. Aron dili siya mahiapil sa akong gipanganting panimaos.
kanila ni Don Mateo ug Doña Maura. Magamping ka. Pero, unsaon mo man, ikaw lang usa. Kontra sa mga tao ni Don Mateo. Ang usa ka lang siya, may 11-15 ka mga tao. Ha? O ganang ilang lansya na ay daghang pundo nga mga dinamita. Dinamita? Mga binakukon nga dinamita nga ilang gamiton usab sa pagpangisda. Mao ba, tiyo? Doon na usab ako'y gida nga binutilyang dinamita. Asa, tiyo? Nga no. Mugamit ka. Gamiton ko kana, tiyo. Aron bungkagon ang akong budigan ni Don Mateo. Unom ka na kabuok nga binutilyang dinamita. Salamat, tiyo. Og may daos sa bakong gasolina, tiyo. Mahimo mo ka na. Himuon ako, tiyo. Mag-amping ka. Si Nyorito Philip, siya ka na niabot. Diyan na siya. Di mo siya gikan nga gabi naman. Bros, Oh, Nyorito. Nyorito, nga naman eh. Nga giliaban ko na mo. Nyorito, unsa may sana ko. gilimdad ko ni mo, bros. Kung sumay akong gilimod. Yun, Nyorito. Buta ka sa mga panghitabo. Ug bungol ka sa imong mga nabati. Nyorito. Ganong ingon ni ang tanan, bros. Nga naman. Salamat gibuhi ako ni mo, Nyorito. Nga no, Nyorito, naunsa mo ka? Pagkawa ko magtaon. Nga ingon ba din ni ini ang mga negosyo ni Daddy Mateo ug Mami Maura. Oh, Nyorito. Karnaper. Nyorito. Labaw sa tanan. Ang daghang nangayabag tungod sa maong mga butang. Nyorito, buta ko. O bungol ko. Nahimo kang buta tungod kay... Gusto ba kong magakabuhi, Nyorito? Nahimo kang bungol tungod kay... Gusto ba kong magkakita sa kahayag sa adlaw? Huwag magkahanggap og labas nga hangin, Nyorito. Maglisod-los pagdawat ni tanan, bros. Oh, pero mangutana ako ni mo, Nyorito. Diin ka may baw. Basta na intriga lang ng tanan. Dilibet na mong intriga lang, bros. Tuod kay siya imo lang tinubagan karon ako. Oh? Klaro kayo. Nga nahibaw ka sa binuhatan ng Daddy Mateo ug Mami Maura. Apanahadlo ka lang nga mamatay. Kung mutugaan ka man. Nyorito. Dili laing tao ang nagsulti ka na ako, boss. Kinsong kayo, Nyorito? Ang ako mismong Daddy Mateo. May disulti na kosta na. Kunsa? Iyagyaan ko ng tanan, bros. Ingan sa seryosong ilang ipanagsultihan ni Philip o Bruce, Madam Maura. Miss Indira. Pero mas maayo nga ni aga. Kay gusto ko nga magpaduol ka kanunay kang Philip. Oh, Madam Maura. Maon na kini ang kahigayunan. Tuhod kay wa na kadtong princess nga naghatag og buset sa among kinabuhi. Ilabi na sa kinabuhi ni Philip. Pero nakasiguro ka, Madam, nga wala sila contact ni Princess? Kung magpadayon man ang ilang relasyon, rest assured, Miss Indira, nga dili ko managana sa paghingilin kaniya. Ug dili ko na siya iluhon pa nga akong anak. Madam Maura? Yes, Miss Indira. Mark my word. Itaga mo sa bato ang akong gipamong. Kung magtuman man si Philip sa iyang gusto, isalikway na mo siya ug dili ilhon nga anak. Ug isipon ko pa nga among kaaway. Makahimo ka, ana, Madam Maura? Yes, Miss Indira. Ingon ko ni Ana, basta ako'y maglagot. Andam kong hikalimtan siya kung ugaling magmagahi siya sa pagtuman sa among kagustuhan ni Mateo. Madam Maura? Karon nga nasayod ka na, Nyorito.
mangayo ko pa sa ilo nimo. Saliw ako nito. Oh, salamat lang po nga. Mismo si Don Mateo mo ang misulti ang nitong animos tanan. Si buhaton ko, bros. Dako kinisupak sa konsensya. Nagtuo ko nga. Kaya sa tinarong nga paagi, ang kalampusan o pagdilanto sa mong kahimtang. Pero ingon di ini. Yorito, pilit mo kinindawato niyo rito. Tungod kay pinagi ini, nidako ka, nilambo ka. O, sakto ang imong amahan nga, nahimo kang profesional, tungod sa ilang gihimo. Pero dili kini mulungan. Nahibaw ko. Nga dili magpadayon hangtod sa hangtod. Tungod kay dunay mga tao nga nahibaw sila mga binuhatan. Yorito, Mao ka na tinuod, bros. Kung di patungod sila yung tao, dili ko mahibaw sa binuhatan nilang Daddy Mateo ug Mami Maura. Unsay buot mo ipasabot nga rito? Bros, may nagpahibaw na ko pilagi sa text. Nga, paadtuon ko dayon sa baybayon. Tuod kay tuad dito ang dakong butika sa among mga pangistaan. Doon ay budunggo nga lansa ug nagdaki ni mga dagkong isda. Ug doon ay sud nga illegal ang tinae sa mong isda. Ug tuwa na dito si Daddy Mateo. Nagsugat sa pagdunggo sa lansa. Kabuang agad niyo rito. Ug dito, namatod ang gila ko, boss. Gusto kong pugkan si Daddy. Gusto kong ipaundang ni Daddy ang tanan. Pero ingon sa nakita na ko nga nagapos na pag-ayo si Daddy sa mong negosyo. Kaya murag andam siyang maguba nga mong relasyon ug manghilabot ko silang kalihukan. Nan, unsa may mahimo mo niyo rito? Mabitaw na nga kong advice ni mo si angay kubuhaton. Kaya supa kini sa kong kabubuton. Aw. Kung mapadayon ko sa imong pagsupak, saman, andam ka ba nga maguba ang inyong relasyon? Bros. Di ba, kaya ka na kung negosyo hagod. Basta musod ka legal nga. Ang tanan nga mo kontra ini, mahimo yun ni mong kaaway. O kung ikaw, makigbatok sa mong negosyo, maguba ang inyong relasyon. Posible pa gani nga may kinabuhing makalas. Iya ka nagisulti na ko, bros. So, ang mahimo ni mo nyo rito, suportaran lang yun ka. Bros, dili sa iyo ng paghimo, ana. So, sa may buhaton din mo? Gusto, magisulti ko, mami. Magpatabang ko niya. Magpatabang ko niya nga magkumbinsira ko si Daddy nga muhunong ning maong negosyo. Stilan, magkumbinsira mo ka sa mami ni mo nyo rito? Panikabutan ako, bros. Kutob sa kumahimo. Dini, anay ko mo agi aning kawing Jimilina. Nga niya sa kilid sa kural. Sa beach ni Don Mateo. Maayo kay labong ang mga sanga. O ingon man ang mga dahon. Mukat-kat ako. Nyor, dili ka ta madiskwido pinagis mo, anak? Ano? Dili siya makahimo sa pagkontra ka na ko. Kasiguro ka nyo? Basinog, pinagi ka niya. Mabakuti kita sa riyas. Never. Bitayon pa siya kung iya ka na buhaton, Kukok. Okay. Og masugdanan ninyo ang paghagbong sa maong mga butang. Ay, lado, Nyor. May problema. Pero, nga nung naibaw man imong anak, Nyor? Nga unta, sa akong naibawaan, imo makining gililong kaniya. Ang imong gihatag nga negosyo, mo ramang limpyo nga negosyo nimo. Adunay may traidor, Kukok. Mao'y may sulti kang Philip. Ug si kinsa man, Nyor? May nagpaingon din. Magpasalipod ko maayo. Kortsak kini. Tingalig, nakamatikod sila ako. Mangandam ko sa akong kugalingon.
Nagadool na siya. Nagpahayag siya sa iyang flashlight. Oh, dool na lang siya. Dool na lang yun. Wa ko lang mahimo. Kung iya mo kong makita. Dool na lang yun siya. Ito ko! Labayan ko siya sa kutsilyo. Naigo ko sa siyang liog. Sorry, pero gikinahanglan. Padayon ko sa unahan. Ipis pa, Kukuk. Gusto kong magpakondisyon. Naibaw ko niyo. Humanimog inom og pipila ka shot sa brandy. Mangita jud ka og jaktor. Usa ka to, Kukuk. Jaktor. Oh, Jaktor. Jaktor. Tonto, Kukuk. Ipisire ko kasi di badugay mubiya na kita din eh. Areglado niyo. No ba na pag-diskarga ang tanan, Kukuk? Napaimutang ng bayo niyo. Gani, ang uba na tong mga tao sa lansa. Nalingaw na silang inom. Okay. Ngayon sab silang maglipay tungod kay milampos sila sa pagkuha sa dagkong mga isda. Ug labaw sa tanan niyo ang gisud sa isda. Kukuk. Di na lang ko magdugay, Madam Maura. Tungod kay, wagin mo padayon si Philip nga nakakita na ako. Ay, sagdi lang iha. Sabta lang una ka na si Philip. Okay ra, Madam. Ang importante nga nahanaw katong princess sa iyang kinabuhi. Yes, Miss Indira. Ato na ko, Madam, ha? Og salamat sa lami ang pagkaon, og sa ilim nun nga imong gidalit na ako, Madam. Basta ikaw, iha. Doon na imong mami. Wa nas Miss Indira. Bros, Nakalarga na si Miss Indira. Sakay sa iyang motorsiklo. diagra bros. Pareho ko na si mami. Okay. Nyo rito. Magbisod ka nyo rito. Tilabaw pa nagkatigre mong inahan. Si Don Mateo, Leon, pero ka na si mami ni mo. Tigre sa dandako. Munang pirmi magtao dog. Kuan. Kanang sungay ni Don Mateo. Aron nga maghimo og illegal nga palihukan. Hangtod nga naungo na yung mayo si Don Mateo. Ug hangtod na sa pag-ilog niya sa kayutaan nilang Julian o Paulina. Ay Lord, taon, sorry. Buta man dahi ko, wa man ko makakita sa panghitabo. Ug bungol ko, no wa makadungog. Dini, magsugod og buo og gasolina. Og mo ko yanap kini. Ilabi na, inigbuto sa dinamita. Paspasan ko. May nagkatakanta. Dili lang ako nakumlihok. Murag mangihi ni siya na. Mana kong pangi. Manikaragli ako. Ang light, Musta na? Ay, sa lighter. Tawang na po yun. Musta na? Sa kwardiya din eh. Ang kanubo. Patay. May patay sa kwardiya. Babalagos doon, Mateo. Magali ako. Midagan ang maong tao. Ug tuwa pa doon sa may cottage. Dito na ba siya dapit sa itumbahan sa gwardiya? Nakita ba ka niya ang gwardiya? Nga patay na. Mateo. Kondo, kaya pag ginawa. Nyano ka. Unsay na itabo ka rin. Naunsa ka. Hoy! Pagsulti yung siya na itabo! Kutas,
Patay! Ilong, ayaw pa ginawa. Sa'y patay. Patay! Ang mas kagwad yan, Yor! Sa'y patay! Patay, Yor! May kutsilyo na nagtaong sa iyang liog! Patay! Kukuk! Mga kugit! Pangandam! May kaway! Away, bubog! Ang inyong malmas! Andam na! Nakamati ko na sila. Pes, dili na ako magdugay. Musibat ako. Mudagan ko. Mga kugit! Tuwali dagan! Kini! Ano? Ilan akong ipusil. Sige, gukod mo! Bugda niyo mga kugit! Bugda! Patuwali ko na bita! Bugda ni! Magisod ako. Tungkol kini anak ko sa kurang nga bahin. Gukod ni mo. Pes, sugdan ko na ang unang misteryo. Ang dinamita. Nagkutan ko na. Ilabay ko na. Wa ka mo'y swerte. O nga, nisugod na pagdilaabang kayo sa bodega ni Don Mateo. Gipangkong na! Kakusugat to! O nangalupa na kumakwaglit! O patay na sila! O nilaaban na kong kayo! Sunog! Sunog! Don Mateo! Sunog! Don Mateo! Puko! Don Mateo! Nitago ka silang sa may isa! Ang atong buliga! Sunog na, Don Mateo! Sunog! Unsak to sipang mo to! Dinamita ka to, Don Mateo! Animal! Ayaw kumpiyansa, Don Mateo! Ayaw kumpiyansa! Ang pangas ka! Dahil pagkunasan! Animal! Palihukan ka itong mga sakop! Palihukan! Nagdihog na sila ni Don Mateo! Gani, may mga patay na sa itong mga sakop! Kinsa kining animal nga nakasul sa atong teritoryo! Don Mateo, padali diha! Hindi ako na pagkayong sunog! Pagsa ko! Ang atong butang nga magbalor og 10 milyones usao na lang! Impas na, Nor! Naimpas na! No! Nor, ano gawin mo mga bala? Imong gipabutong away-away! Unsay gibuhat sa atong mga tao! Unsay gibuhat! Gugod sila, Don Mateo! Pero nipundo sila kay basin sila sunod mamatay! Animal, mga talawan, mga inutil, palihog ka sila, palihog ka kukuk ipagpagita ang kamay! Hindi ako may punta sa may dagat. Magpasalipot ko sa mga bato. Ang mga tao sa Tagalansa. Tira! Nagtuwasik ang ilang mga bala. Kena. Ang ato mga tao sa lansa bilihog na sabi. Sige, patya niyo, patya! Kinangnan ato sa mga sakpan nyo! Asa sa Dapita? May kapatuan, Nor! Sa kunasan! Darya, pues libuti ninyo ang maong palibot anong dili makaikis. Dakon ta siya patay, umuhi! Lihog ka mo! Sige, patya! Higing sama sa inyo! Magpasol ka siya! Kinahanglan ka magkuha ta siya kukuk. Kinahanglan kayo patay, umuhi! Kalak! Gibuhat na sa itong mga tao nun! Kung gani, gibuhan na sa mga bala! Gilungsak na! Hoy! Kung kinsa ka man nga nangahas, gawas lang diya sa imong gitaguan! Gawas! Kaya nga makatabang ko kang princess. Napayo na ko dinamita ang lansa. Kailangan magabaw kami kanimo, Don Mateo. Maunay angay ninyo! Nyor, tanawang lansa! Nabayan ang dinamita! Lupanan mga itong mga tao, Nyor! Nasunog ang lansa! Pagkadagong damis na nini, kuku! Kinahanglan nga musibat ka! Ako musibap! Tingaling madisgrasya, Nyor! Kinahanglan nga makabiya juga din eh! Pero kuku ka nga itong mga butang! Wala! Pugdaw na! Hindi na nakapugna ng kayo, Nyor! Ang lansa, nasunog na! Kinahanglan nga masiptiti ka! Kuku ka, buisit! Nara, Nyor! Nira! Steady na! Dagan pa yung musikan na! Ikapiran ko ikaw! Sama nini! Dagan na, Nyor! Niri na, kuku! Nasunog ko mo doon, Mateo!
Karon, ako na sad. To ay lidagan. Kini. Dili mo ang pasanayon ani kalibutan na. Ang sakyanan karon Don Mateo. May sibat si Don Mateo. Dili matukib ang kasuko karon nimo Don Mateo. Tungod kay nasunog ang imong bodega. Og di ulbo ang imong lansa. Nahibaw ko. Si Tio Moises ang ilabay og dinamita sa lansa. Nisukol na ang mga dinaog-daog Don Mateo. Nga nung naitabo mang kinikukop nga naman. Wa kay kalabutan Senyor Tito Philip ni Don Mateo. Si Philip? Wa ko mga sangil ha. Pero, dili ka tungod niya. Natultulan kita sa kaaway. Kukuk. Kung dili ba ka, giunay lang tas mong anak Don Mateo. Oh, Kukuk. Pasiluan ako niyo. Pero nagduda ko. Kung siya man ang nagbuhat ni ini pues, bitayon ko siya, Kukuk. Oh, si Mateo kini. Hello, Mateo. Maura. Oh. Asa si Philip? Asa siya? Diya dire sa ato. Makalagot, Mateo. Tuhol kay mihangyo siya kanako nga hunungon ang atong mga negosyo. Siya. Kung siya man ang nagbudhi ka nato, pues panitan ko siya. Unsay po mo'y pasabot, Mateo? Gisunog ang atong budiga sa baypayon. Nabungkag, nasunog usab ang atong usakan lancha. Unsa? Oh, nganong nahitabo ka na, Mateo? Ngano? Ay, yun panagta si Philip. Kay... naanabi paingon diya. Kaganina na ba ka na siya? Kanina ra, Mateo. Papabuta si ka na. Nakasabot ka ba? Maura. Yes, Mateo. Okay, bye. Masipit ka gani karon, Philip. Lubngan na kong tingka ang imong agtang buaga ka. Kukok! Pakos kibang tagat! Sakay na ko diri, Tio. Larga na. Ako na'y bahala sa akong kaugaling. Sakay na lang. Ayaw na pagreklamo. Pagdali. Sige. Muangkas na yan ko na. Ihunong ko sa unahan. Safety na ko diya. O, Tio. Dako kita nahimo karon, princess. Dili makatuog nga maghayang si Don Mateo sa nahitabo karon sa iyang negosyo, Tio. Kaya nga makaamgo siya sa iyang dautang binuhatan. Lugar diha, princess. Manaog ko. O, Tio. Salamat, princess. Salamat, Sab, Tio. Sige. Badayon na. Saludo ako sa kaisog ni Princess. Senyor, kalma lang. Di na ni madagalma, Kukuk. Ayaw palabi. Kaya tingaling mutikig ka. Mugahi mong tingkoy. Mukiri ka. Kukuk. Padasi mong gibati, Nyor. Dili ba makapurdo ang naitabo ni mo karon? Pero alkansi dakog alkansi, Kukuk. Alkansi, minilyon ng akong alkansi, Lichia! O siya yung tuyo na ko, bros? Tuwa lang nyo rito. Sila na. Dili man drawing ang dagway si mong amahan. Unsa? Nga ba ka? Murag, dunay dautang na itabo. At doon ko siya. Silang duha sa mami ni mo ang nagpaabot ni mo nyo rito. Niya na si Philip. Labing mayo. Daddy? Mami? Direpa! Daddy? Gikulihan mo guguri mo. Nga no? Gilaw ipan pa ko mo.
May traidor ka na ba kadako, Philip? Ha? O sige lo iban. O sige ako gitraidor mo. O ganong nagkasulti ka man anak, daddy. Tungod kay sa imong pagtiya, huwag madugay sa dimitikip ang kagabi yun. Gipatay ang gwardiya. Pagkatapos, naitabo ang giyok dari. Ilabay kinamita ang atong budiga, miulbo ang nakunsunog, nangamatay ang pipilan ako ka mga sakop, ug hangtod ang dansa, gipaulbo kini, nasunog. Oh, my God. Ikaw ba ang naghimo ni Philip? Unsa? No. Dili ka na mahitabo, daddy. Imposible, Mateo. Tungod kay dirira si Philip. O kinsa man ang naghimo ni Daddy, di na mag-iingnan naman ka. Nga kinahanglang muhawa ka dito. Kaya tingalig, rundahon ang mong dapit sa mga tinugyanan sa balahon. Dili mga tinugyanan sa balahon ang kaaway. Dili, Philip. Nakasiguro ko riyan. Kung mao ka, dili ka ang tao nga nagtaho nako sa inyong iligal nga kalihukan. May naghimo ini. Sigin sa siya. Huwag sikin sa siya, Philip. Daddy, Mami, hunahunaan niyo sa magkaragan. Kinsa ang nahimo ninyong higpit ka kaaway? Ug kinsa ang inyong giilugan o kayutaan? Lip! Kinsa ang inyong giilugan o yuta, Daddy? Mami, kinsa? Mauri usa ka na kong bakak. Dili ka na tinuod, Philip. Usa ka na kung pagbutang-butang ang pagdaot sa among pagkatao ni mami mo. Daddy, dili ko managtanas sa pag-angkon kung tinuod man o ang mo angkon ko. Sumabi daw sa diyang nangutan na kakadako kalabot sa masinsya. Angkon ko? Ha? Nga bao'y pagsakanan sa mga motorsiklo nga gikarnap, giangkon ko na. Daddy. O kalabot sa mga butang. Sa bato nga negosyo. Giangkon ko na. Pero kanang giingon nga pagpagilo ko kayo, taanaw sa nagda kong bakak. Yes. Dili ka na tinuod, Philip. Dili. Idaot nga nagkasulti ka. Nagsulti ka mo sa matuod, Mami, Daddy. Pagkalitse! Wa ka butuon na mo? Baga ko ni Mugnaong, Philip! Mami. Ha! Kuningon ni anang imo pagtuo ka na mo. Nagmahay ko! Nganong gipadako ka pa na mo. Nganong gihimo ka pa na mong professional. Nga wa ka maday utang kabubuton. Mami. Maura. Kalma. Ayaw po din nga anak si Dudong Philip. Pinangga na to siya. Dili kumutuo. Nga kana siya nagduda na to. Dili kumutuo. Hanggaw ka, Mateo. Hanggaw ka, ha? Aksyon ka mangganig kasuko niya tungod kay nagduda ka nga may kalambigitan siya sa pagsunog sa atong budiga dito sa baybayon o pagkabungtag sa lansya. Duda! Bulikoy man ka. Hindi ko nasan ako. Tuod. Philip! Daddy. Ay, gunit-gunit si mong Daddy, Mami. Nagduda ko. Kinsa ginudahan mo? Nga naghimo ning mga paghitabo. Mo ang tao o mga tao nga inyong kontra. Gatas ang dati. Kinsa sila? Patubangan ko na sila na ko. Kaya di na ko sila sibugan, Philip. Bisag maghigtanay pa kami bisig, magpinatyanay kami, bisud Miss Maril kaming duha, pinuti ang among gamiton. Di ko sila sibugan. Kada ako magkikatubang ninyo. Pero sama silang gibuhat karon. Giyon sama nila. Niatubang ba sila? Giyan naman na puhag sa atong kontra ang imong mga negosyong illegal, Daddy. Paghilom! Laro hay lata. Tubag na ko do. Laro hay. Tutukay ko do. Laro da. Unsa man. Kauban pa ta o kontra na ta? Daddy. Pagklaro! Prangka! Palay o gamay kay nabung. Unsa man, ikaw panaplin. Unsa man, ha? Philip, kontra na ta, ha? O kung makikkontra ka man na mo, Philip, mayo pagmulayas ka na lang. Mami, Daddy, sultihan ta mo. Pinangga na mo. Ug mahimong pagkamatyan ko ang paglaban ninyo. Kana tuod kay mahal ko kamo. Hinungdan magani. Nga gusto kong undangon ang binuang ng mga negosyo karon. Aron dili kita mamiligro. Paghilom, Philip! Sige, Dad. Mami, biyaan ta mo. Philip! Philip!
Buisit! Buisit, Mateo! Makalagot mo. Hilabil kada ko sa damage nga nahitabo. Karon kabiyo na. May nanawag. Oo, ang hipi sa bombero nga si Lloyd. Inutil. Wah, hinabok nga. Ug daw na nga komuniga ug lansa. Buisit! Bangas ka! Ano na itabo niyo rito? O, bros. Stilan. Wa na gini. Sugod ng panudya. Bros. Ay, sorry niyo rito. Sorry kayo. Kung manibawaan ka man, bros, sultihin na lang ko. Para magkatabang ko lang daddy og mami nga ako nang magkumbinser sila. Stilan, ay. Malisod ang barudanan sa imong mga ginikanan niyo rito. Lisod. Pero di sab ko makatugod kami doon may tabo kanila, bros. Mahal ko sila. Ilabihan ka na ko sa kung utang kabubuto nila. Tuod kay. Ila kong giamuma, kimahal, gipadako, o gihimong profesional. Oo. Maugi na niyo rito. Maugi. Sa ato pa, pilit na lang yung kang musuportan nila sa ilang mga kalihukan. Malisod, bros. Di usab na ko makalawat ang dautan ng mga buhat. Perting labara sa imong uwa na. Asa man imong tumanon, anak? Ang imong ginikanan? O, ang tarong nimong prinsipyo? Amot. Huwag ko mahibawag o siya angay kong buhaton, bros. Wa. Oh, Princess. Nana, Kumusta? nilampos ko, Nana. Milampos ka? Sa unsa? Nasunog ko ang dakong bodega. O ingon man, ang usa nila kalansa. Dako-dako na ang dimalas nga niabot kanila, Princess. Og napukan ko ang mga pipila ka mga sakop niya nga mga sungayan, Nana. Og si Philip, unsay sangputan sa inyong relasyon? Oh, Nana. Unsa mo kamahal si Philip, Princess? Nana. Nasayod ko. Sa gilaw lang daan sa imong mga mata, mahal mo si Philip. Tinuod ka na, Nana. Pero dili sad mahimong hikalimtan ko ang gisaad ko sa akong mga ginikanan. Ug asa ang imong isakripisyo? Ang imong kasing-kasing? O ang imong panganting panimaw sa mga taong naghimo kaninyong alaot? Giampo ko nga mahimo lang kong ligon sa higayon nga hayaon ko na ang gugma ko ngadto kang Philip, Nana. Princess. Tuod ay, Nana. Dako og gikatabang nako si Tio Moises. Oh, nya asa naman siya karon? Nanaog na siya sa motor nga among gisakyan sa usa ka awa-aw nga dapit. Inahanglan nga mag-amping ka mo. Kay tingali mamatikdan mo. Ug mahibaw ang nga kanang imong tiyo. Nagpabuang-buang lang. Nana. Narito, saman, di ka pa matug? Di ko makatug, bros. Narito. Pero dahil kong gihasol sa akong tadlag. Mga pangutana nga sa akong kakulingon. Kung nga nung mao kini ang binuhatan lang tadi o mami. Isura ng kaimtangan niyo rito, eh. Di silang patuon ako. Sinamdag tambag niyo rito. Gahi ipaskahon magkuno. Ako na nasuta, bros. Ug andam sila nga kalimtan ang among relasyon. Kag makita nila musupa ko, silang kagustuhan. Ug ang mga nangamatay ng mga trabahante ni daddy nimo, saon lang. Murag sila man tingali si daddy ang mugastos tanan. May nag-text nimo, eh. Krita, sahon ko. Sige. Nasuta mo na unsa ang daotang negosyo sa imong ginikanan. Uy. Ang imong inahan, inanay nang nahunlak ang bantayog sa imong ginikanan nga mugna sa daotang paagi. Rito. Kinsa man ang nag-text, ana?
numero ron ni. Ug siya sa mga nagpahibaw na ko, kalabot sa masinsyap. Ug ang dakong budiga dito sa Bibayon, nga dungguanan sa lansa. Ug may palaman ang mga sud sa isda. Stilang nyo rito. Nagsugod na og paningil ang mga giutangan sa imong daddy nyo rito. Bruce. Kinsa ang laing nanawag ka ni mo, Mateo? Ang hipi sa kapulisan. Nag-imbestigar, nagpakisusi sa naitabo, maura. Unya? Sa pa'y mahimo. Wala. Ibutan ako kung kinsay nagimo. Wako'y katubag. Mong, gimanduan ako sila. Ngamuriog sila. Anong magsulba din nagsunod-sunod ng mga panghita ko? Kinahanglang mulihok yun sila. Aron mailhan ang atong kaaway, Mateo. Imposible. Unsay imposible, Mateo? Kung iskutan man ang kayutaan nga atong nailog mauran. Kisa may malimaws. Nga nahurot man to silang kamatay, si Julian o si Paulina. Mateo. Ako to silang gilubong nga buhi, uban silang anak nga babae. Mateo, ngano? May pagduda ka nga. Tungod sa pangutana ni Philip, kung kinsay atong giilugan o kiyuta. Imposible. Imposible, Mateo. Dili sila makahimo sa pagsukol ka nato. Unsa na wasab ka na, Philip? May bawang talaga, Daddy. Nga doon ay nag-text na ako. Nga inanay nang mahunlak ang bantayog kaninyo ni Mami. Unsa kahilas ko na? Ug nagsugod ako ng paningil ang inyong giutangan ni Mami Maura. Shut up, Philip. Wa ko'y giutangan. Nakadungog ka, klaro ba? Wa! Daddy, tugani ko. Kitabangan ko kamo, Daddy. Kinsa ang mga tao nga mahimong magdumot kaninyo, Daddy. Ug magtinguha sa paghunlak kaninyo ni Mami. Tugani ko, Daddy. Ay kagahi palibog o, Philip. Unsa ba ako ikatugan kanimo? Wa! Nakasabot ka? Wa! Bullshit! Dili siya uminaw na ako. Naglimot ka lang na ako, Daddy. Huwag ka mo tugaan sa matuod. Unsa ba sa inyong ipanagsultihan nga nataas naman sa ang tingog ni Mateo? Mami, may nag-text na ako. Nga nagsugod ako ng kahunlak ang bantayog na inyong gimugna sa daotang paagi ni Daddy. Kaleche! Kaya sa ka na nagsigi og intriga ka ni mo, Philip? Mami, Ilabay ka ng cellphone mo! Ayaw pagsigi og tagkad ni anang mga mensahe nga way mga hinungdan! Mami, gusto kong makatabang. Ay, natural nga mutabang ka! Ang masag ato ka mutabang sa mga tao nga naghihimog dautan bato ka nato! Muhangi ko, tugani ko. Kinsa ang mga tao nga sarang na dumot ka ninyo? Sige balik! Sige balik nga na, Philip! Way lamit ng pangutanahan, di ba? Weset! Labaw nang di maminaw na ako si Mami Maura. Gogok, unsa na ang resulta sa imong mga gisugo? Naglihok na itong mga tao nyo. Aron pagpanid, kinsa nagimo nini. Kaya nga yun, ay mabawan na to. Kinahmasayra na to, kaya gipati kong takong kabalagan na tingalig doon na pa'y laeng mga panghitabo, Gogok. O, Nyor, ipalihok ko na itong mga intel. Labing maayo. Nyor, basin og nalimot ka? Kano sabay angay na kong malimtan, Gogok, ha? Nabakanti ng utok ni Monyor. Gogok, unsa naman natin? Dili ba doon na kay CCTV camera? Gogok? Nyor, ang imong utak, brain, asa naman ha? Sa akong CCTV. Buisit. Buisit na noon. Ano ba? Buisit ka, Gogok, pagka-buisit. Imo. Nganong karon ka pa nagpahinumdum na ako, ngano? Agay, imo kong gidukol, Nyor. Sikita. Kuyog na ako. Karong dayon ato ta sa CCTV room na ako magdali, Gogok. Tanan, Nyor. Nyor to. Way katulgan na ini.
Nawa sa study na mo, si Coco ka. Ang iyang bodyguard, paspas ka naglakaw. Tinuod. Di sila pa doon, Ray. Daddy. Sunod ka na ako. Philip! Dali nyo rito! Mukuyog ko nila, bros. Bilin lang ko nito. Dali, kuyog. Tara. CCTV. Yes, Philip. Nabakante ha, tumutok. Nabakante. Taraw na ito kinsa ang mapangason nga misud dito sa atong beach resort. Sila kong budiga nga gipaulbo pinaagi sa dinamita o gingon man ang lansya. Tanaw na to, Daddy. Kung nag-function ang CCTV, makita ka rin nga kung kinsa ang nakasud sa imong nakumbudigan, Yor. Ni aday ka? Aha. Ay, pagkapila, Phil. Ay, sorry, Yor. Pagkabuhan ko. Ibaw, kapilipuan ko nabugo. Bruce. Nga nung wa man kong ba inom duminimo sa akong CCTV, nga nung man, Bruce, tubag ako. Yor, kadukong. Kahit kay kag-ubo ng tabla. Uwa ko ni... Hiyam! Mingon ko mong gahilo mo ko. Ganda kong karaan, anak. Ahoy ako uno. Pagkagari ni mo po. Susunod ka mo, anak, Daddy. Hilom na, bros. Tanaw na to ang CCTV. Kara. Oo, mao na niya ang atong beach resort. Di naanda kong butika. Nyo rito! May tao nga ni ang bagikan sa kahoy! Kilit sa kural! Mao ka na siya. Klaruha. Unsay na kway. Hindi kayo maklaro yung naong. Tungkol kay naka-face mask. Marunong. Hadlok ni COVID ka na. Naka-face mask! Pandemic. Kung naka-face shield pa yun. My God. Iyang gilabay og kutsilyo ang gwardya. Ug may pagkaigo sa liyo. Tuod nyo rito. Philip, klaruha. Unsay na gawin? Unsay bayo na? Babae o lalaki? Usa ka babae, Daddy. Babae. Okay, sama ang babae. Di maklaro, Daddy, kung kinsa kini siya. Ibalik. Daddy. Di kit maklaro. Tungkol sa iyang face mask. Naka-facial pa. Pero, babae ko na ang yabayon, no? Babae! Babae nyo rito. Nidagan pa yung sungit-ngit na bahin. Sa kilid budika. Oh, shit. Babae lang ang nakahimo. Ang naghimo sa pagbungkag sa kumudika yung man pagbabuto sa kunlan sa babae ka. Kinsa, senyor? Nyor, jarang baso nga may sud ng bino. Masalamang ka, babae, ang atong kontra. Huwag naog daw ang atong budika. Lakip na ang produkto ng atong ihagbong nga mobili og 10 milyones. Kinsa kining mo ang babae nyo? Nakaako siya sa paghimo na ini. Unsa siya? Unsa iyang abilidad? Mateo, di na ka mo gikan. Dito kong gikan sa atong CCTV room. O dito nakita na mo Maura. Nakita na mo ang nakasud sa atong beach resort. O mo'y nagpatay sa atong gwardiya o nagsunog sa atong budiga. Unsa? Og nakailaba ka mo? Kinsang tawhana? Kinsa, Mateo? Juan kining... Ayaw, nagdugaya! Sulti na yun! Sulti na yun ko kinsa! Kinsa, Mateo! Usa ka babae, Maura. Unsa? Babae. Babae? Oo. Oh, Jesus! So, usalang ka babae? Nakahimo og dakong damage sa itong mga negosyo? Mao ka na, Maura. Og si Kinsa! Si Kinsa ang mga babae, ha? Nailhan ba? Ha, Mateo? Nailhan ba? Ayaw, paduol ang imong naong. Sultihin na yung ko!
Nipisik ang imong daway. Dagang pa sa kaliri mo! Dili mailan dagway. Di mailan dagway. Tungod sa iyang face mask, naka-face mask o naka-face shield. Ha? Oh, may patanawa ko. Gusto kong mutanaw, Mateo! O sige, mahimo nga makatanaw ka sa CCTV bawal. Si Philip. Siya kining nanawag. Hello, Philip? Good morning, Princess. Good morning. Kumusta ka na? Okay ra. Ikaw, kumusta? May maayong kinatulugan tungkol kay doon ay mga pangitabo. Unsang pangitabo, Philip? Gilabay og ginamita o gisunod ang dakong budiga. Nilang daddy og mami dito sa among beach resort. Mao ba? Yes, Princess. Bad news di ay, Philip. Ano kun? Kinsay naglabay og dinamita og nisuod sa inyong bodega? Gilabay pag yung dinamita ang among lansya. Nasunog o may nangamatay ng mga trabahante. Nganong naingon man anak, Philip? Huwag ko mahibaw. Pero, din ka kagabi Princess. Ha? Din ka. Diri raman ko, Philip. Ngano di ay? Nangutana lang ko. Mangutan ako, Philip. Nganong mauman ka na ang nahitabo? Kinsa man din naghimo, ana? Ambot, ugod siya hinungdan. Pero sa mawang hitabo, klaro kayo. Nagkontra sa akong pamilya ang naghimo niya to. Aw, natural gyud tingali, Philip. Kay ngano gutang hilabtan man ang inyong mga butang. Nganong gisunog man to ang inyong bodega. Nagsunod-sunod ang mga panghitabo, Philip. Ang inyong machine shop, bakery, o garon, dakong bodega, o lansa. Dako na kayog damage. Tinuod ka na. Kompetensya tingali na sa imong daddy o mami, Philip. Ang akong gituuan ng mga tao kini nga may kasilag sa kumagidikanan. Basin og may dakong sa ang imong mga parents, Philip. Princess, buutan ang akong magidikanan. Natural nga mo dive ka. Kay anak ka, good Philip. Princess. Sorry kayo nga nakasulti ko, ana. Dili na star graping ang ako, ha? Basin og, sabto ni mo nga nakasulti ko ini tungod kay wa ko mauyon ni sa imong mami. Princess, nakasabot ko. Pero... Ayaw nagkalain, Philip. Pero, may batasan nga pagkamananap ang imong mga ginikanan. Princess. Sorry good kaayo, Philip. Imo ra ba silang parents? Pero misulti lang ko sa akong nakita. Og naobserbaran nila. Pero bisag ingon pa sila na. Panalipdan ko gahapon sila. Sa ilang mga kaaway, Princess. Kun mao, mag-amping ka, Philip. Princess. Basig maamong ka. Princess. Dili ko gustong mahimo kang alaod. Dili ko gustong maamong ka. Tungod kay mahal ti ka, Philip. Princess. Dili siya ko gustong tunay daw ang mahitabo ka nimo. Tungod kay mahal ta ka. Salamat, Philip. Yarito. Sa'yo ko nimong nagpaso-paso. Nga, nagbalik-balik kasi mong agi. Unya, kalit lang nimong hapakon nimong agdang, ano na? May nagkasols kong unahuna, boss. Ha? Ang unsa niyo rito? Ang nakita na to sa CCTV. Bitaw niyo rito eh. Babae! Kinsan siya? Ako pagkikitanaw ang nahitabo sa machine shop. Lahi iyang gisulod. Pero, klaro gihapon nga babae. Baya, no? Pares kaduha, babayhana, no? Kung tinuod nang nga babae, saludo ko. Wow rin siya mahadok mo, bangga sa imong daddy. Bros. Iya yung gibangga ang tugas. Ha? O siya tugas, bros? Tugas ko. Ang imong daddy, kung nakahoy pa ng imong daddy, tugas na siya. Bruce Lee. Tinuod ka ba, Madam Aura? Ha, Madam? Yes. Yes, Miss Indira. Pwede pa kung mutanaw, Madam? Mas nung makaila ko. Sige. Sultihan ako si Mateo nga gusto kang mutanaw. Sige, Madam. Okay. Mananghid ta ni Mateo. Pasad si Miss Indira. Tungag lang sa problema. Mao yun. Pangita mo ko na sa imong address niyo rito. Unsa?
Nakatilaw magod sa imong budbud kabog. Bros. Nagpangita nga nakatilaw sa imong budbud kabog. Nagkuyog sila dos, mami. Bitaw no, kuyog sila. Labing siguro, muadto to sa CCTV. Muadto to sa CCTV room. Lagpot na sa tato. Nyo rito. Taas sa imong pangupaw eh. Di lang unta matinuod ang akong pagduda. Ha? Pagduda nga unsa? Ha? Nyo rito? Wa, bros. Wa. Sundan ko sa mami og si Miss Indira. Wa man tubag ka ako pangutana eh. Ay, pastilan. Di lang unta matinuod ang iyang pagduda. Pero, kinsa may iyang gidudahan? Oh my Jesus. Oh, nga no, Miss Indira. Can-afford siya, no? Babae yun siya. Ay, maumang tani. Nakahimos siya ni ini. Arisgada na kaayo siya. Unsay abilidad niya? Wa kay gidudahan, madam, nga makahimo ani. Wag yun, Miss Indira. Yun na. Kadiyot lang. May kay ni aka. Miss sunod si Mateo. Unsa ran, Sir Soldan? Unsay pagtanaw ninyo, ha, Miss Indira? Mateo, may misantop sa akong huna-huna. Pagawas kung unsa may ni Santos sa imong huna, Maura. May kay ni aka. Dili ka nga kining maong babay? Biktimas imong pagkabutakal? Usa? Maura, ayaw ng sultiha. Naibaw ko, ikaw mismo sad sayon nga you are the only one. Ayaw ko, ulog-ulog Mateo. Kay nahibaw ko, unsa ikaw kabarako sa mga babay. Nili ka na mahitabo, Maura. Madam... Pagduda lang na nimo. Madam Maura, Sir Mateo. Lait akong gidudahan. Kinsa may gidudahan mo, Miss Indira? Kinsa Miss Indira? Wa ba masantop sa inyong huna-huna si Princess? Si Princess? Ang ini kong man ni Philip, nga inyong gipalayas. May punto ka, Miss Indira. Awa ha, sa iyang bayhon lang daan, bisag dili maglarong iyang dagway, pero nagduda ko nga si Princess ang maong babae. Si Princess? Naunahan ko ni Daddy sa pagsuod sa CCTV room. May adto gilas si Mami o si Miss Indira dito sa CCTV room. Dili akong padayon. Bulakaw ko. Wadto ko, Princess. Mag-inis ko. Asam ka nyo rito? Huwag ka mo dayon ugadto sa CCTV room. Huwag nga, nag-ilis ka. Asam ka? Wadto ko, Princess, bros. Kuyugan ka. Kuyugan ka eh. Piyansa rin panahon na. Tingalig, maamong ka. Bros. Pero, dili nung tangay mahadlok noon. Kay babae to. Kung makakita ito na mo, malukma ito eh. Dili komedya na hitabo, bros. Oo, noon. Tinuna. Talag sarang babae nga, may kaisog magkikaway, oy. Nga may kaisog nga magamit og dinamita. Kana kung siya magyod ang naglabay og dinamita. Pagkatagsara gyud nga babae mo gunit ng mga butanga, oy. May kaisog ang mong babae. Mo lagi. Uy, kadlok. Kanang kaisog ug way kahadlok. Nagibatunan sa usa ka babae. Nakita ko kada kang Princess. Narito. Saludo ko ka, Princess. Sadang gipariglahan kami dito sa usa ka beach resort. Then, gitabangan kami tulo ka mga lalaki. Narito. Grabe si Princess pakigaway. Kaming duha, batok sa mga lalaki. Kumu patid, ug ang iyang kaabtik. O si Princess ba ang imong gidudahan nyo rito? Nga mo hinagsud sa inyong beach resort? Bros. Miss Indira, murag mo lakaw si Philip. Oo, bitaw
Madam Maura. Philip? Philip, kaniyot lang. Ngano, mami? Anak, may ginudahan na kami. Kinsa ka tong maong babae. Kinsa, mami? Si Princess kay mong hinigugma, Philip. Unsa? Misidira. Ay pagbatakag dabi. Sorry. Sorry, pero mole akong pagduda, ha? Utang buot lang. Nagpalayo na siya. Panalipdan mo yun siya, Philip. Igo na siya yung kasukok ng princess, mami. Misidira hangyo ko lang. Ayaw palabi. Naibaw kong may kasinag ka kang princess. Ayaw ko malaka. Kaya gilubong ko na sa kalimot. Oh! Philip! Really? Yes, Misidira. Og, mami, natuman ang inyong gusto. Pero hangyo ko lang. Tama na, husto na siyang paggukod kang princess. Pagduda lang kining amo, iho. Ay, bukabla ka, mami. Maningkamot ko. Nga masulbad kini mga panghitabo karon sa itong kinabuhi. Ug Misidira, salamat ka sa mga panghitabo na akakanunay ni Duyog sa mga gibati. Oh, yes, of course, Philip. Nasuta usab na ko kung unsa ka kabatinud-anon diri nako. Ug nakita ko kana. Oh, thank you, Philip. Tubangan sa imong mami ang kunon ko. Ang kunon ko nga ikaw ang tag-iya sa kong kasing-kasing, Philip. Oh, Miss Sindera. Pagka-soulful ni mo, iha. Dili ko magbinaot, Madam Maura. Yes, mahal ko si Philip. Misidira. Nabati mo, Philip. Pero, nabati mo. Madam, di na ko ipabugos akong kaugalingan, Madam. Ako lang gisulti ang matuod akong gibati. Sorry, Felipa, nga prangka ra kaayo ko. Baga kay kog naong. Wa mao sa matuod kong gibati. Unsaon ko man. Ingon lagid alang akong kinaiya. Musulti sa tinuod kong gibati. Salamat, Misidira. Oh, Philip. Igakus lagi ko nimo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Philip, ang imong pagkakus na ko, nagkahulugan mga. Nagkahulugan kini nga nakita nako. Ug nasuta nako ang imong pagmahal diri kanako, Misidira. Oh, thank you. Thank you. Oh, Philip, I love you very much. Pakasal na yun. Ma'am. Iho, nalipay kay ko, iho. Nalipay kay ko, nagkasinabtan ay na kamo. Mong kasal na yun, kasal. Oh, hey, grande nga kasal. Ug ako'y gasto sa tanan ni Sindira. Madam. Mag-agad lang ko ni Philip, ha, Madam Maura? Philip. Mami, relax lang. Ay lang kayo ka-excited. Di apat ay giatubang ang mga problema. Paabot lang. Muya maraw niya ko. Sato pa, iho. Kamo na gyud si Miss Indira. Kung dili mausabang pagbatit ni Miss Indira na ko. No, of course not. Dili, Philip. Kay abi mo, since sa unat ang panagkita, nabihag mo nang ako kasing-kasing. Agoy. Kadaling nalimot niyo rito, Philip, ni Princess. I love you too, Miss Indira. Pastilan. Bangas ka. Gibati ako, kalipay. Lipay kayo si Madam Maura. Uy, pastilan. Nganom ni, uy. Gusto mo na yung paghahitabo, uy. Ay, pastilan. Diligid hitukan ang gibati kong kalipay, Philip. Tuan na sab. Likatawa na sab. Okay, mami. Ako nang ihatod si Miss Indira. Yes, iho. Very good. Very good. Okay ka ra nga akong ihatod, Miss Indira? Siyempre. Hala, uy, ganahan ko. Yes, Philip, my dear. Kadiyot lang. Kadiyot sa, selfie sa ta. Ha? Selfie sa ta. 1, 2, 3, smile.
Usab iha, kanang apel ko. Yes, of course. Apel Dali, ko. dali, madam, dali, Oh, madam. okay, di anak ko. Sige, ayuhag anggol iha, ha? Okay. O, kanang mudaot ko ba? Pero ato ipatunga si Philip dire. Yes, madam. Okay. Okay, na ready? Muslim ko, ha? 1, 2, Okay. 3. Ready, smile. Smile. Okay na. Philip, thank you. Thank you. Oh, kana! Muna'y gusto na kong makita. Mami, ako nang ihatod si Miss Indira. Okay. Sige, iho. Ha? Padayon, iho. Pag-amping ka mo. ha? Thank you, madam. Tara, Miss Indira. Yes, love. Suddenly. At last. Nabali na yun ang gugba ni Philip. Ngadto kang Miss Indira. Simple raman day ang solusyon. Very simple. Pastilan, makamaogi kini si Miss Indira. Gihimo niya ang suspect si Princess. Ug nasuta ni Philip, unsa ka matinud-anon si Miss Indira sa among pamilya. Nalipay ko! Pahibaw una ko si Mateo. Nakita na ko ang panagkakos niyang Miss Indira Philip Maura. At last, Mateo, nagkasinabtanay na sila. Good. Die hard kayo si Miss Indira ka na to, Mateo. Ug, angay gyud siya sa gugma ni Philip. Kamausap si Miss Indira, may utak. Gigamit niya ang iyang utok brain. Iyang naigo ang weakness ni Philip. Yes, Mateo. Ug, mi-offer ganit dayon ko nila nga ipakasal na ko silang duha. Pero mihangyo si Philip. Tungod kay sulbaron pa niya ang atong mga problema. Correct. Sakto ang desisyon ni Philip. Ayaw pag-apura una, ha? Kay gusto sad kong nga masulbad kini nga itong problema, Maura. May pasalig si Philip nga iya kining sulbaron. Labing maayo. Yan ang paingon din si Yorito Philip. Ross, Yorito, pagkadali mong nalimot. Bruce, Gikalimtan mo dayon si Princess. pasagdi ko, Bruce. Gihimo ko lang ang mong lakang tungod kay mahal ko si Princess. Yorito Philip. Giintriga ni Miss Indira nga ang maong babae sa CCTV mao si Princess. Mao ba, Yorito? So, automatic ni suod sa kung nga ubanan ko sa lupad niya si Miss Indira. Balag ko siya siyang putan. Ang importante nga, mahanaw silang una-una si Princess. Yorito Philip. Grabe kalaban si kung pros. Unsaon ko pagsulbad kining maong mga problema. Sagdi lang, Yorito. Pasagdi lang. Tungod kay ang problema, may solusyon. Ug unsay solusyon? Amo na ginaingon. Ang tanang mga panghitabo, dunay mga katarungan. Ug ang tanang nga may utlanan, Munay giingon nga musubang ang adlaw ug unya musahop. Sama nga luyo sa mabagang dagom, dunay kahayag nga nagpahipi. Ug musiak ang silaw sa haring adlaw. Bruce. Gipatawag ko ni mo, Don Mateo? Aminaw payo, Kuko. Yes, naminaw ko ni mo, Don Mateo. Sundi ang mataglakang ni Philip. Don Mateo? Sundi ang iyang mga lakang. Usa sa tumong dili, mao ang pagsuta kung wa na ba sila connection niya itong Princess. Areglado, Don.
Asa ka, Nyorito? Mato ko ni Princess. Kayugan ta ka? Ayaw na. Ako na lang. Doon na, Senyorito Philip. Tumanon ko ang mando ni Don Mateo. Sundan ko siya. Sorry, Senyorito. Pero, mando siya mga mahan. Ug akong tumanon, sundan ti ka. Bisag asa ka, Senyorito. Asam to pa ingon ng bodyguard ni Nyor Mateo. Mulihok sa ko. Agig tampo sa mga kalihukan ni Nyorito Philip. Aron masumbad na niyang problema. May tagwa mula ko si Princess. Sorpresahon ako siya. Oh, uy. Ang tigwa nga buang. Si Moises Buang. Manong? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Kumusta ka na, Manong? Buang gapon. Niyay kwarta, Manong. Para sa iyong pagkaon, 1,000 na. Di ko dawat na. Ha? Nga naman? Magkahilo na. Manong. Salamat sa imong kaayo. Buodan ka, Sir Philip. Manong. Hamis kang pagkabunga sa mangga. Pero, naipon ka lang sa basket nga dunay lata nga bunga. Malata kausab. Unsa? Ay, di ka sulti, Senyor Philip. Si Moises Buang ka na. Unsa ilang kistoryahan? Siya kanyan si Kukok. Hello, Kukok. Nyorito, akong nakita si Nyorito Philip. Nagigsulti kini sa buang na si Moises. Mao ba? Nagbantay ko nila. Nagduda na ba ko nila ng Moises nga buang? Maro ganing buang ha. Sonde, si Philip. Di sa kasa. O, Nyor. Bye. Kung may kalamigitan ka sa kundi malas sa among kinabuhi, Philip, basulan yun nibo ang tanan. Kung ikaw nakik-alkontra sa akong mga lakang. Si Kukok. Siya ka nang naghunong sunahan. Bantayan ko niya mga liyok. Miyembro raman niya sa sindikato ni Don Mateo. Wabaghan mo double cross ni Don Mateo. Kay matagpundok. Sa matagpundok, doon ay mga traidor. Wabalang ka magmataog morning si Don Mateo. Anong iyang sinaligan. Kay kadaghanan rabas mga traidor. Mao ang mga sinaligan. Tungod kay mao giniang naibaw sa mga sekreto. Ug sa unahan, Senyorito Philip ka na. Nakigsulti kang Moises Buang. Nganong wa mulaw si Kukok? Nganong wa siya ni vertik ni Senyorito Philip? Kana. Nakalarga na si Senyorito Philip. Ni bandar mo sa Kukok. Ugto, nakalarga na sad. Aha. Sa ato pa, nagpaabot si Kukok na makalarga si Senyorito Philip.
Sunod si Coco ang Yorito Philip. Ako cellphone. Di vibrate. Binanawag ako. Hello? Dirito, nagsunod ni mo si Poco. Ang bata-bata sa imong dari. Unsa? Kusog na kayo ang dagan sa motorsiklo ni Yorito Philip. Dili makapas niya akong motor. Kay big bike ka ang Yorito Philip. Pura lang ko bunok ng gibiyaan. Layo na siya. Kibang ko na lang. Nakalayo na siya. Manikamot ko nga maapsan ako siya. Mo ka to ang motorsiklo ni Kokok na sinaliga ni Daddy Mateo. Ako yung kay gisundan na to. Kung ako man, sa ato pa, gipanidaan ang ako mga lihok. Si Bros, tawagan ko. Bros, diyan ako. Oh, Yorito? Isuksok ka din, Gilipat ako si Kokok. Skamba, duda lang ko. Nga ikay gisundan kay ningunong siya samtang ikaw. Nakiksulti na itong buang nga Moises. Mau ba? Nga man nga nakasulti man mo itong buang Moises. Bros, buang yung kakato si Manong Moses. Ha? Ano man? May gipanulti siya nga nakapalibog na ako. Ug nakaduda na ako kung buang gyud siya. Ha? Unsa man Yorito? Wa siya mudawat sa kung kihatag a kwarta niya. Kaya makahilo ko no. Ha? Midayag siya sa kong pagkatao nga ako kuno usa ka buotan. Hamis ko nga pagkabunga sa mangga. Pero naipon ko sa basket nga dunay lata ng mga bunga ug malata usab ako. Yorito? Magkahuluganon ang iyang gipanulti, dili ba? Oo, Yorito. Murag ang kahulugan na Yorito, mao nga ikaw buutan yuga. Pero ang ako ginikanan may daw tang binuhatan. Mao ba? Ikaw rin yung nagsultihan na Yorito. Dili ako. Lakip siyang usa ka buang. Nagasulti na ako og sama ana. Sorry nyo, pero wag yun ako siya ikita. Wala akong maapsi pa. Bugo! Bugo! Anong nagpalipat ka man? Kuha nyo, kusok kayong motor. Kusok kayong motorsiklo ni Yorito Philip. Big bike ko nang iya. Ang sarang taon niya akong motor kumpara sa iyang motor. Bugo! Bugo! Gilga! Bugo! Uplok! Chulukoy! Kandako! Chulukoy! Sorry nyo. Hello? Yorito? Don Mateo? Giup na niya. Suko-suko siya nga. Dili man magukod akong motor sa motor ni Yorito Philip. Hanggaw siyang naong. Ngayon po bugo, uplok, chulukoy. Liso ganing auto ko. Magmahay ka doon, Mateo. Nawag siya balik. Hello, Nyor. Gunwa ni mo makita si Philip. Gusto ko nga may bao ug asa karon nagpuyo katong princess. Gikatag ko na itong mga tao, Nyor. Sa galang-laing dapit, sa laing area. Aron magapaniid kung kinsa katong makahatag na itong kasayuran. Kalabutan sa pangitabo, Nyor. O katong princess kung asa na siya. Salamat, buutan nga kuko. Nyor. Kakaon ka na ba, do? Ayaw pa pas mo, dodong kuko, ha? Unsa? Kaon diya, kutos may mo
Di ko gusto mapas mo ka, Dodong Kukog. Bye-bye, Dong. Nabuang. Nayapag na. Nabayot na kanyor. Giluglugan pa ko. Giluglugan pa ko. Sakto na kining napalit akong isda. Mga tilugon kini o gamayin karne. Oh, may nagsunod ka na ako. Nga duha ka tao. Ganin na rin kini nagsunod-sunod na ako. Paspasan ko ang akong paglakaw. Oh, nagsunod kapon sila na ako. Mga sinugo ka ni Don Mateo. Paspasan ko ang akong paglakaw. Pasiplatan ako. Nagsunod gapon sila na ako. Kinahanglan nga malipat na ako sila. Oops! May kusog sa paglakaw. Oo, tanawat. Kinanglan na. Kinahanglan ka may bawal dog. Sa siya mabuyo. Oh, nilihok na. Siya milihok. Niliko na siya. Niliko na. Dili na. Hello, Dodong Kukog. Senyor, wag yun ako ikita, Senyor Joe Philip. Abuang uset. Budang. Paminaw. Kadtong Moises buang. Oh, Panidi. Kaya doon ako'y pagduda niya ng maong tao nga si Moises buang. mga Senyor, sila kung nagkita nga nagsulti ninyo Joe Philip. Oh, mao na imong itaho diri kana ako nga nagsulti sila og niadtong Moises buang. Ang tanang tao nga ikasulti ni Philip, kailangang hatagan og atensyon, i-contact tracing ninyo. Ha? Contact tracing? Mura rin ni COVID, kaya doon nag-contact tracing. Buhata nga kung gibando kanimo, Kukog. No problem, Senyor. Buhata sa labing madali. Yes, Senyor. Niya na diri pa ingon ang duha ka tawo nga nagsunod na ako. May agi na sila. Nagtuo sila nga tindera ko sa mga tanong. Kaya nga akong gipurong akong jacket. Oh, nisaylo na sila. Ako gidi ay ang gipanitaan na itong duha. Pagkais mo ko, lipat man ha. Wala ito magkita. Yaya, sa kaya. Sa, bidang. Ay kung basura. Nga, saom na tayo ron. Sa kaya lang si Kokok. Gawa na ito kasunday si Princess. Puti lang. Kapwisit bayaw eh. Ay, nikuro ka mong cellphone. May tawag. Ay, ako man yung mga kugnit. Hello, kumusta? Nasundan na na mo si Princess pero wag tang lang. Mga ubog! Mga bobo! Tulukoy! Mga kwanggulitig mo! Pakitaan ninyo. Dihugin mo ganda yun, diyo! Ay mo ba tawag na ko ha? O si Ukok, daklong taron ka. Ay mo tawag na ko ha? Kung dili ninyo matkita sa Princess, nakasabot mo? Makalagot. Bakusan, mangitas ko katong Moises buang. Asak itong nampak na dako. Mao ba, Mateo? Wa mas mahanaw sa kumunahuna, Maura. Kung balik-balik na kung tanaw ang CCTV. Ug may punto yun si Miss Indira. Na ang maong babae, mao si Princess. Nan, nganong dili man nimo ipadakop sa mga pulis? No. Gusto ko nga ako mismo. Ang akong mga tao ang magkadakop kaniya aron maangko niya ang akong kabangis. Mateo. Mao ka nga akong tumong, Maura. Mateo. Oh. Kanang nagpaatbang ning atong dakumbay. Nga makita na to din sa terrace. Sa ikaupat nga andana, kon fourth floor. May tao nga nagsigi og hangad-hangad. Saba. Oh. Laruhon ko. Tanawa.
Pirmi na lang na siya. Oh, tuan, nilakaw na. Nagtalagidlay lang ang gisulob ay. Si Moises Buang at tumawag. Usa? Oh, pila nagkahigayon. Makakita ko anang tawhana nga kanunay magpaatbang diri sa atong bay. Nakamay tukod to sa rin yan. Oo, maoday ka to siya. Hilom na. Akong gitawagan si Kukok. May instruction nga akong ipabatid ngadto kaniya. Tungod kay mao ka na ang gikasulti ka na si Moises Buang. Mao ka na ang gikasulti ni Philip sa dihang gipasundan ako ni Kukok. Mao ba? Ug hain na karon si Philip. Mato ni Kukok nga wa niya masundi si Philip. Gipasundan ko siya ni Kukok. Aron sa taon ako, kung tinuod ba, nga nagkabuwag sila diyatong princess. Mahiot ka, Mateo. Kung kay wa niya ikita si Philip, kanang Moises Buang, mo'y akong ipapangita kaniya. Kaya mao ka na ang gikasulti ni Philip sa dihang gipasundan ako siya ni Kukok. Oh, hunyaman, unsa man, nakunta ka ni mo si Kukok. Karit, hilam. Miring. Dior. Kukok, dali na yun. Nakita na ko si Moises Buang. Mao ba? Asan nabitan yun? Imo na din ko. Bago lang siyang nakabiya dress at bang sa kubay. Pagdali, Kukok, pagdali! Nagpadauna si Kukok Maura aron pag-pick up niya ng Moises Buang. Nahinumdum usab ako sa gisulti ni Miss Indera. Nga permi na silang magkasulti anay og ni adtong princess. Kana si Moises, no? Mao ba? Oh, labing maayo nga imong ipa-pick up. Aron mahibaw-an nato kung usa ba yun. Buang ba yun ka ng tawhana o dili? Oo, Maura. Oops. Nana Rosa? Oh, princess. Di anang akong napalit isda og karne, Nana. Maayo noon. Pero murag, dili na gid ko angay mo kumpensa, Nana. Tungod kay dunay mga tao nga nagsunod-sunod na ako. Oh, mao pa? Oh, paipi, Nana. May motorsiklo nga nagpaingon diri. Ang akong pistola. Princess. Si Philip ka na. Nganong niya ka? Gusto na ako masuta kung usay mong kahimtang. Okay na ko diri, Philip. Wa ka ba nila sa miyagin nga adlaw? Wa, Philip. Di ba gitubag na tika ana sa dihang nanawag ka na ako sa cellphone? Okay. Pero karon, gikan ko na malitog isda. May mga tao nga nagsunod-sunod na ako, Philip. Mao ba? Unsa man? Sinugo ba to sa imong mga parents? Ha? Oh, di man tingali. Nga buhaton man ka na nilang daddy. Sorry lang nga nasuod na sa akong nahuna, ha? Tungod kay may bawya ka. Wa sila makauyo na ako. Ilabi na nga nagkarelasyon ta. Og hangyo ko lang, Philip. Ayaw na pagbalik diri. Princess. Putlon ta ang atong relasyon. No. Dili ko makahimo na, Princess. Sakitan ka lang, Philip. Tungod kay dili kita angay sa usag-usa. Princess. Wa pa man mabalik si Senyorito Philip. Ang ilang pantay. No way nagsunod niya. Huwag makatultol kong asa si Princess. Kaya katong gibuhat ng Kukok. Si Senyorito Philip maugiin gisundan niya to. Ani ko din magbantay. Distansya sa gipuyan ni Princess. Ano makapindot ko kung doon ay tao nga o mga tao nga magpadong sa ilang naimutangan. Jingle bell, jingle bell. Akong tawagan si Princess sa iyong cellphone. Inanay na napukan ang mga iligang kalihukan nila ni Don Mateo. O si Philip, ang mugunang tungod kay anak siya sa mga demonyo. Manawag ko ang Princess. Aha! Pan ka na yun, buanga ka. Ikaw rin buang na cellphone, ha? Jingle bell,
Jingle bell. Jingle bell. Jingle bell. Ayaw. Bili mo cellphone. Ayaw ni ko ha. Ang bini. Ayaw. Pagkahi ka. Pagkahi ka. Kang buhanga ka. Ambi. Di cellphone ka pa, ha? Ambi ka na. Ambi na akong cellphone. Ambi. Maruk kang buhanga ka. Maruk ka. Ikaw di ang nag-text sa akong anak. Ikaw ang nag-text! Ha! Moises, kinsa ka ba? Ha? Moises buang, si kinsa ka o unsa ka? Ha? Ikaw nag-text nini nga doon sa kong anak. Ha? Moises buang! Oo, nag-abot na. Nagtabisay ng dugo sa imong ilong ugba ba? Abo siya, ang akong naong. Nyor, iyo. Nakadugo mong naong, Nyor. Tugigilong na ni Mrs. Buang. Alkohol, pagdali alkohol. Mangita ko alkohol, Nyor. Pagdali ko, alkohol na yun. Uy, alkohol. Dunuli ko alkohol, pagdali. Pagdali ka mo, ang makadunol ako alkohol, ang nakadunol doon ay usaha, doon ay 5,000. Tumating yun, dali. Diyan, Nyor. Oh. Ambi da yun, Coco. Diyan, Nyor. Dubul-dukol. Dubul-dukol, makunin mo. Animal ka, kaganina nga nangayo ko, nanawag ka pa nga magpadunol kag alkohol. Pero sining mingon ko nga doon ay 5,000 makahatag og alkohol, ni automatic dahin ka gadidunol sa imong alkohol. Nalimot ko, Nyor. Nagdamaday ko. Ihugas din si mong naong, Nyor. Ilainan, Nyor. Diyan, napailabakaran, Nyor. Ambi! Si Miss Indira. Hello, Philip. Hi, Miss Indira. Hi. Oh. Miss you. Diin man ka. May giyadto lang ko. Nagkuyog ba ni Bruce? No, huwag mo magkuyog. Sige. Excuse me na. Oh, I love you. Di ikaw na. Oh, how happy am I nga iya kong gihagkan. Oh. Hi, Miss Indira. Liban ko ni mo eh. Ikaw na gano'n ko ni Yorito Philip. Well, wa ko mamugkos sa kong kaugalingon, Bruce. Hmm? Pero tingali naka-realize siya nga mahal di ay ko niya. Unsa? Asa si Daddy, Mami? Tuwa na, nagsusi ka ang Moises Buang. Unsa? Daan na kaming nagduda ni anang tawhana Philip. Pero pinako siya makitaan nga magpaatbang diri sabay. Siya da ay kadto. Huwag tungod ba lang, anak, Mami? Magduda na ka mo? Mami, buang siya. Wa kayo mi mo tuo nga buang siya, Philip. Hinungdan nga gipasusi ni daddy nimo. Huwag asos na karon. Manawag pa ko. Ako lang manawag ni Daddy. Hello, Philip. Asa ka karon, Dad? Maayo kayo. Nga nanawag ka. Tungod kay nahibawan ko na. Kinsa ang tao nga naghilos sa imong ura-ura nga ako dautan nga pagkamahan. Daddy. Si Moises Buang di ay ang mag-text kanimo. Si? Ari karon dayon. Di ami sa torture chamber. Karon dayon. Wala ko, Daddy. Pero asa nang giingon mong torture chamber? Asa, Daddy? Si Bruce. Yorito, asam ka? Huwag din nalian ang imong lakaw. Paspas mo kay ka? Wato ko sa torture chamber ni Daddy Mateo. Ha? Oh, nga naman. Tuod ka tuwa rito si Moises Buang. Unsa? Susiyon ako dito. Ha? Tuod kay mingon si Daddy nga si Moises Buang. Mao ang nag-text na ako sa mga kahiwian nilang Daddy. Unsa? Mao ka na, Bros. Adto na ko.
torture chamber. Tuwa sa torture chamber? Oh, nakakun mo ka na. Namiligro ni Hining. Nanimiligro ang kinabuhi ni Moises Buang. Kung mapunta ka gani diha sa torture chamber ni Don Mateo, wa pa'y naluwas din napita. Ang tanan pulos patay. Oh, pa'y bawon ko ba ka sa princess aning hitabuha? Si Bruce kini. Hello, Bruce? Day, Princess, day. Magpahibaw lang ko rin po, day. Unsa ka na, Bruce? Si, kon pa, Moises Buang. Tuwa atras mga kamot nilang Don Mateo. Unsa? Tuwa kini sa torture chamber. Unsa ilang gibuhatan ng Moises Buang? Oh, day, nabalaka ko tingalig. Tingalig ko si mahitabo sa Buang, sabi ko Buang. Magbasol sila, Bruce. Kung ilang pasakitan si Moises Buang, basulan nila, Bruce. Princess. Asa karon sila gibutan si Moises Buang? Oh, tuwa sa torture chamber. Unsa? Asa man ka ng torture chamber? Tultuli ko. Oh, day, Princess. Naibaw ko nga mahadlo ka, Bruce. Pero, himui ko og sketch. Ibili na sa usa ka dapit. Dili kinahanglan nga mukuyog ka nako. Day, asa na ko makuha ang sketch, Bruce? Juan, adto sa usa ka gamay plaza. Ug ibutang nako sa estatwa ni Rizal. Salamat. Unsay buhaton nimo? Dili mahimong pasagdan ko lang ang akong uyuan na Rosa. Mag-amping ka. Hakon mahimo kuyugan ko ikaw. Kung bati ang imong tuyo, gubat andam ko. Ayaw na. Pabilin ka lang. Princess. Kung ila man ganing gipasakitan si Teo Moises, panahon na nga mag-anduhay kita, Don Mateo. Tukan. Insa ka bagyod? Unsa bagyod ka, ha, Moises? Tukan! Hapit na maabot ang adlaw sa panudya, Don Mateo. Usa? Adlaw sa panudya? O si kinsa ang usudya ka na to, ha? Kinsa, Moises? Don Mateo, niara sa iyo, Philip. Oh, may kaniya na siya. Daddy. Oh. Giunsa rin ninyo siya? Kabunog na ninyo Moises Buang. Dili siya o sa kabuang, Philip. Dili. Anong Moises? Ngano kini? Hapit na ang paghukom sa katapusan sa kadautan sa imong amahan. Salbahes! Manong Moises, unsay buto ipasabot? Unsa? Sungayan ka ng imong amahan niyo rito, Philip. Manong Moises. Philip, mutuo ka ba sa tao nga sa kabuang? No. Wag mo tuo ka niya, Daddy. Oh, lagi. Buang ko na. Nganong tuuan man. Pero kung sa katinuod to yung mag-isulti na ako, Daddy, nga siya ang naghilo sa kong lahuna, nga ikaw dautan. Tungod kay di adre sa iyang sint item. Akong nabasa. Ha? Basa. Ha? Basa. Bao ang ning dako nga Moises. Ambi, Daddy. Hana, basa. Kana. Adto na yun sa baybayon. Tungkay tuwa dito ang dakong budiga sa inyong pangistaan. Tunay mudunggo nga lansa. Ug magdakinig dakong isda. Ug dunay sulod nga iligal ang tinai sa mong isda. Tuwa na si Daddy ni mo Mateo nagsugat sa pagdunggo sa lansa. Unsa na, ha? Tarong ba ng buwang, ha? Tarong ba na? Iya kong gidaot. Buang yung dako, buang yun. Mautod kini ang yung gitext diri ka nako. So, buang hanggaw. Daddy Mateo. Jingle bell. Kanta pag jungle bell. Jingle bell. Daddy, husto na. Ni ko og natikangkang na siya siyang pagpatid. Og nagkadugo na iyang baba og ilong.
Bunog na kayo siya, Dari. Kuwang pa ka na siyang ibuhat kapag taot sa kong pagkatao, Philip. Ay kabala ka, Dari. Tawad kay Bisan ug imong kaanak. Panalipdan ko gihapon ikaw. Ha? Ayamat ra ko na. Abot mo ibasabot, Philip. Nga ikaw, mituo na ka niya. Mahimong dili ko siya tuhuan, Daddy. Pero ikaw, miyan ko na nako. Kalabot sa mga illegal mong kalihukan. Mueset, otro ka, Philip. Daddy, sa ako nagikaingon, bisan unsay mahitabo, panalipdan ko ikaw. Dili ko magkatugot nga dunay daw tang mahitabo kanimo, Daddy. Ang langgam nga managsamag balibo. Mag-uban kayo sa pagpanlupad. Hilom! Labani ang kriminal mong amahan. Ayaw pagpatakang sulti buang! Kana! Mao kanay gusto ko ngayong buhaton mo, kanay gusto na kong makita ngayong buhaton kaniya, Philip. O kanay angay ka mo. Abi na ko buutan ka. Sungayan puri ay ka. Dudong, Philip, kana dudong, kana dudong. Patya na iho. Patya. Ako ni bahala ka niya, Daddy. Unsa? Ako ni bahala ka niya. Di ko gusto nga maamong ang imong kinabuhi. Tungkol lang aning buang dako. Gusto kong tabunan ka na siya sa yuta. Ihagbong diha sa gahong og tabunan sa yuta og daghang graba. Ako ni bahala ka niya, Daddy Mateo. Nagdagot ako. Ay, lagi ka bala ka. Ay, pada si mo gibati ka basin og atakihon ka si mong high blood. Tungod lang aning buang dako. Gusto sa no? May punto ka. Pero gusto kong makita nga wanay kinabuhi ka ng buang nga dako. Daddy, patulan mo ba di ay usa ka buang? Naghatag magod siya dako. Kadaot ka na ako, Philip! Ha? Ako na lagi bahala ka niya, Daddy. Princess. Nana, moangkas ko. pabilin ka lang, Nana. Basin og nalimot ka nga giatiman ko ikaw. Gialimahan, gipadako. Kutob sa mahimo gitabagan ko ikaw. O karon pa sabda noon ti ka. Nana. Makatampo man tingali ko. O makahimo pa ko sa pagpanalipod kanimo, Princess, kung na'y magbinuang nimo. Nana Rosa. Pila kahigayon nga gipanalipdan ti ka gikan sa mga taong mapahimuslanon. Pinsa lukingon ko ni ini pero makahimo pa ko. Magpakatug og tao pinaagi sa kong kumo og patid. Nana Rosa. Sige na, larga na. Kadiyot, kay muyarok una kong bino, ha? Nana. Pakondisyon kini, Princess. Ipakita ko nila kung kinsa man ang magbinuang nimo. I am a drunken master. Nana Rosa. Larga na! Gunit, Nana Rosa. Ayaw ka bala ka dako. Nagunit ang akong pikas kabot si mong hawak. Samtang ang pikas kabot, nagunit sa butilya nga may sud nga bino. Pakusgi ang pagpanagang, Princess, kay luwasuntang imong tiyo Moises. Ayaw ka bala ka! Paspasi pa! Kana! Go! Go! Basin patuod, Madam Maura. Kagkatong Moises buang, nagpakaaron ingnon lang nga buang, kay pinaman to na ko silang makita si Princess na magsultihanay. Mao ba? Oh, ato na. Gipick up na sa mga tao ni Mateo. Basin og kaapi na sa inyong kontra, Madam Maura. O kung kinsa man sila, mahaya nila.
nga nakigkontra sila kanamo ni Mateo. Tungod kay tinhing dapita Miss Indira, why mo barog batok kanamo? Bitaw, Madam Nung. Silang tanan, muluhod kanamo. Madam Maura. Nana, nabutangan ako ang skates. Kung asa ang torture chamber ni Don Mateo, gibutan ko na sa estatuhan ni Rizal. O kuhaon ka na ni Princess. Gibati kong na kong kabalaka nga tingalig. Unsa ni tabo ni Moises Buang ang higayo na. Magdali ko biya. Kipasinog, doon na pa'y makamatikod na ako. Magdali ko. Princess, usa ka plaza kining atong gipadulngan. O, Nana. Tungod kay na ako'y kuhaon nga sketch. Naadiya sa estatuan ni Rizal. Kanaog na, Nana. Oo. Sige. Diha ka na, Nana, ha? Kuhaon pa na ko ang sketch. Sige, padayon. Pagdali. O, Nana. Tunga ng bino. Iguang! Ha? Lagi ko ko tabi. Sado. Resgado ko nimo. Kadako nimo glawas. Pakilimos ka. Hatagaw di. Dili do. Di ka mo hatag. Di ka! Agay. Alado, mudaginot magkatiguan. Pasakitan ko nimong senior na ko. Ang sakit man na do. Tay pa, inom sa kumbino. Inom pa ka. Ay. Di ka po'y nakuglihay do. Hapit ko masud ipi, ha? Ay. Pues, kini! Ning ako do ay si Piata! Kahumok din ni mong panuhod. Usa lang kahapaks botilya na igod ni mo sa agtang mo ni sa liring og naumod ka siyuta. Wa kay klaro. Nana? Kalingaw lang god. Hamagman, bugal-bugalon. Mudaginot og senyor. Nakatuog noon ay. Dali na, Nana. Sakay dayon. Okay. Larga! Wa ko magtuo nga sa imong kabuutan nga gipakita. Service ka ba usap di ay? Kituyo ko kini. Aron sa ingon. Mahunong ang pagpasakit ni daddy kanimo, manong. Unsa? O gusto kong linglahon si daddy. Nagkadugo ka man. Mukuha ko si mong dugo. Ug ako ipahid sa kong agtang ug sao. Aron sa ingon. Makaingon si daddy nga. Dibunalan ko nimo. Nakuyapan ko ug niikyas ka. Unsa? Muhikap ko sa nagkadugo mong babaw gilong manong, ha? O pahit ko kini sa kong agtang. O matumba ko. O budagan ka na yun. Yorito, Philip. Kaya lang makaikyas ka. Magkapalayo ka. Huwag ka ng kahoy nga 2 por 2. Gamita ka. Gamita ka na. Samtang magdagan ka. Salamat niyo rito. Nga nang kahoy nga 2 por 2. Karon, hapak ako sa kahoy. Ha? Buhat akong gisugo. Sige na, pagdali. Pagdali, hapak ka na ako sa kahoy.
Narito, pero kusgo na ako. Pero kusgo na ako, kuya na. Pero yun ay ang pagdapat niya. Magdagan ako. Dili ka makaikis Moises Buwang! Kini! Kinuko! Manong Moses! Animal kang buwaga ka, ha? Nagtuo ka ka makaikis kang imong kipasakitan dahil ka kong pinanggang anak nga si Philip, ha? Walong tang mo sila. O gano'n dili ba? Ha? Gibunalan ka niya sa 2 por 2! Daddy! Nagtinga na siya sa kamatayon magpaduol ta, ha? Hanggaw ka nga buang unsa naman, ha? Mao na imong gipangandoy nga makikita kang satanas buanga ka. Uy, sama mo. Kasal pa sa Don Mateo. Sa? Si Sulte! Iposil mo ako. Sama sa imong gibuhat sa akong igsoon nga si Julian nga bana ni Paulina. Usa! Manong Moses, usa. Akong igsoon ni Julian o Paulina. Mao ang matuod nga tag-iya aning yuta nga giilog sa iyo. Pahuway sa dayon mo, Moises Buwang. Nagpataka ka na istorya mo, anak ka. Daddy! Unsa na? Misigang mata nga wa nagkinabuhi. Kokok! Tabunin ninyo siya sa yuta. Ihagbong sa may gahong o gamiti o pilurin o dili babakho aron katabunan siya sa daghang yuta o graba. Pagdali, Kokok! Onyor! Kinuko. Si Manong Moses, imposible Don Mateo. O kung na patabunan niya ni Kokok sa yuta, pinagis ba ko? Kalawin na iyang imposible si Moises Buwang. Kung sa Mateo ni Princess kung masayon siya ini, ng iyang amigo, patay na. Magpalayo ko. Kana! Labori sa daghang yuta o graba. Kilti ko sila Okay, Manong angay Moses. sa mga tao nga makikontra kang Mateo. Nakabantay si Daddy. Ug yan ang noong gipusil. Nga, nung imong gilabtar ka kora. Tinong agisulti naman ng Moses Nga, na nung panis si imong Daddy. gibunalan sa 2 por 2. Katoy agisulti. Patay kayo. Nagingan ng umahiyan. Angay ka rin. Bana ni Paulina. Nga mo itagniya niya. Karon, God! makikita ka na. Unsa na, iho? Ha? Unsa man ka ng imong bunog. Atong matambalan ka ng bunog mo. Nagkadugo ng ngaw mo. Okay na kanidad. May kaso. Yun na, nga nung nag-goal ka. Nag-goal ka nga gipatay na ko si Moises Buwang. Wala mong Daddy. Hilom Philip! Ha? Nakagusto ka rin nga pasangilan kining imong amahan nga mangingilog og yuta. Kitsa ka ng Julian o Paulina, Daddy. Ambot. Ambot og kinsa nang iyang gipanghingalan buang na. Pero nahilom na. Gitabunan na siya sa yuta, Philip. Ug way magita kaniya. Way mangita tungod kay way paryente ka ng buang dako. Daddy. Ang tao nga makikontra ka na ko, Philip, makikita gina kang San Pedro. Daddy. Ikonsigyaso lang akong tanlak. Nagkonsensya ko sa kamatayon ni Manong Moises. Kudwa pa na ko sa tuloy nga mo katoy buhatong tigali. Buhi pa siya. Philip, iho. Asa na si daddy ni mo?
Nagsunod na siya na ako, mami. Excuse me. Magulanon si Philip. Nga naman ka. Si Mateo. Niya na siya. Unsa? Tinuod ka ba? Pero sa ba ko na magkakni mo, Maura? Patay, nagatong muisis nga buang. Og tinuod ba nga usa siya kabuang? Dili, Maura. Kung mao ka na. Sakto ang mga katahap ni Miss Indira nga dili buang katuntuhana. Og ang atong pag-uusab, dili sab siya buang, dili ba, Mateo? Gusto. Nagpabungbuang lang ganahan. Ug siya ang tao nga nagbunggo sa akong pagkatao, sa atong pagkatao ngadto kang Philip. Ug nituo ba si Philip? Nagduda ko nga mituo kini. Mateo. Pero maragwa siya magpahalata pa nako. Dili siya makahimo sa pagsukol o pagrebilde kanato. Tungod kay kita ang nagatiman, nagpadako kaniya, nagpaedukar kaniya, andam siyang mulaban kanato, Maura. Maayo. Dili siya buang. Ug labaw sa tanan, misulti siya. Nga siya igsuon ni Julian nga bana ni Paulina nga atong gisalvage. Unsa, Mateo? Mao ka na. Igsuon siya ni Julian nga bana ni Paulina nga atong gilugan sa yuta o atong gilubon nga buhi. Unsa? Mao ka na, Maura. Dalawa na tayo angin kabalakan tungod kay patay na siya. Huwag mangita ka niya. Sigurado ka ba, Mateo? Oo, nagasiguro ko niya. Ug kadtong nagpaulbo ug nagsunog sa atong bodega. Nagsunog sa atong lansya ug sa machine shop. Kinsa siya? Kung magpakita siya, panitan ko siya, Maura. Dili ka ni makahatag og dakong peligro sa atong kinabuhi, Mateo. Kano sa ka ba ni Bati Kadlok, Maura? Ano na lang ginoon? Ano na kita mga tao? Nga nagpantay ka nato sa palikot mo. Why makagaras? Why makahilabot ka nato, Maura? Untouchables kita. Mateo, og si Philip, magulanon ka to siya. Tuntong bata. Tunto. Kung mo action siya, rebelde ka nato, magmahay siya sa tibok niyang kinabuhi, Maura. O kung magbagahi man siya, ikaw sayo na yun sa kong kinaiya, Maura. Dili ko madagana sa pagtudas kaniya kung di kinahanglan man. Mateo! Princess, nihudong ta. O nakasuod na ta sa teritoryo nilang Don Mateo. May vibrate ang akong cellphone, Nana. May nanawag. Tubagon ko na. Kinsa man kahana. Si Bruce? Hello, Bruce? Princess, daot ang balita. Unsay daot ang balita, Bruce? Si Manong Moises Buwang, patay na. Unsa? No. Ingnakog baka ka na, Bruce. Please. Ingnako nga dili tinuod mong gisulti. Tinuod na tanan, Princess. Nakita gina ko nga. Gipusil si Manong Moises. Ubay-ubay nga bala ang iyang nahiaguman. O kinsay nagpusil sa akong tiyo, Moises. Si tiyo. Hello, Princess. Si Tio. Ako siyang uyuan, Bruce. Si uyuan? Oo, Bruce. Ako siyang tiyo. Mangutan na lang ko. Kinsay nagpusil niya? Kinsa, Bruce? Si Don Mateo. Si Don Mateo? Ay, stilan mo. Day, Princess tao, day, maluoy ka tao, day. Ayaw gito magsulting ako, nagpaybaw, day mo, day. Makalaom ka, Bruce. Asa ka karon? Nagkadoon ako, Bruce. Aron paninglan ako si Don Mateo sa dako kayong utang niya nako. Og labaw sa tanan, Bruce. Ayaw pagsulti ni bisan kinsa. Bisan daw Philip.
nga akong uyuan si Tio Moises. Dayo, makasalig ka day, princess. Asa karon ang patayng lawas ni Tio Moises? Tuwa sa luyo sa torture chamber ni Don Mateo. Gitabunag na kang yuta o graba. Pinagis bako. Bye, Bruce. Iyang tiyo si Mrs. Buang. Sige. Sige, ipabuhag kay ang imong mga lupa. Aron sa ingon mo luag ang imong dugan. Ug makahuna-huna ka kung unsa ang maayo. Dada Rosa, patay na ang akong tiyo. Ang kamatayon, princess. Muabot na di lang nato damon. O basin sa sunod, sila na usab ang gimalason. Don Mateo, nagkaduol na ko. Mga higala sunda kanunay yung uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalag mo. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Liage Ispares. Spinner, Randy Nakurda Tayad. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nakurda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Ugmo to ka listeners ang part 7 no. So ugma pohon kung lugaran nato panikamutan kay katapos ang sumpay na no. Katapos ang sumpay na ato ning lugaran gyud. Kay katapos ang sumpay na ugma pohon no. Kung di ko ka-upload ugma pohon ang pobre milyonaryo sa di ay no. Ato lang ang puli-puliho no. Yung mag-andam na po kung kung siya kung ipuli aning dramahan no. Kining iampo ko ang kalag mo no. So usbon ako, daghang kay salamat yung tanan mga ka-listeners no. Og shout out sab ko ni Ma'am Gisuli no. Salamat yung kay Ma'am Gisuli no, mong gihatag karon nga pangpalod o pangpalit sa pagkaon no. Salamat kayo Ma'am Gisuli. Nya shout out ni Ma'am Life Journey no. Daghang kay salamat Ma'am Life Journey no sa mga kaayuhan nga imuhang sa mga grasya nga imong gipaambit no. Daghang salamat Ma'am Life Journey. Kapag-shout out ang mga iro dito sunahan mga listeners. Og ni Ma'am Grace Blanca Flor, salamat Ma'am Grace Blanca Flor. Ni Angie Divina Gracia, shout out no. Salamat Angie Divina Gracia no sa kanang pagpaminaw ug sa imo sa pagpanghatag sa mga niagi ug load no. Nya akong tambag yun nimo ayon na subli na imong GCash aron di na automatic ug kuha sa Google no kay murag na adyo kay na subscribe na nga mga app siguro ba sa Play Store no. Unang kanunay makuha sa Google ang imuhang mga pondo sa GCash no mga tambang yun ako nimo ayon na nasudli imong GCash no kay ma-automatic ang payment nimo sa Google no murag na adyo kay apps lagi nga na kuan diha naka-subscribe ka ba sa Play Store no kay matud pa sa mga nakita na ko sa YouTube no kana mga naka-experience so para sa imuha mao jud hinungdan no man ako tambag ay na lang yun nasudli imuhang GCash no para dili makuha imuhang pundo kay sayang no sayang kayo may na lang na kanang mga matigom-tigom pa no og shout out nimo Angie Divina Gracia no salamat sa kanang pagpaminaw shout out ni Ungol Toledo Vlog no og ni Nistayap no mga driver nga listeners OFW amping mo kanunay no diha sa inyong pag-drive no amping og gampo no nya di na lang ay na lang dyan mo comment no kay drive mo amping lang stay safe lang gid kanunay no mga ka-listeners Ungol Toledo Vlog og Nistayap no nya shout out po ni Super Pop Girls no Anski Ma'am Cecil Ruben ni Kate P. Garcia Welcome Bisaya Channel Chuli Wong Stevie no nya nabasa naman akong uban di lang na to ni i-appeal sa kuan ron kay nabasa na naman itong mga comment no shout out ni Noel Urbano no og ni katong isa pa ba to nabasa man to na uban no sa comment na so di lang to sa anon kato lang wala pa no si Darlene Sumagang Hector Talo no salamat kayo sa inyong pagpaminaw kanunay no og mo to mga ka-listeners di na lang ko kay sa sunod gayon na po kung magbasa sa inyong mga comment no kay ang iring nagpa-shout out na po nadungog mo siguro yung iring no kanina iro so
daghan yung ma-intra sa atong vlog, no? Mapa-shout out. Bibo kayo ta. Okay. Thank you so much for watching mga kalusinos. God bless na tong tanan.